In the beginning, God created the heavens and the earth. And God said, let there be light. And there was light. Of all the commandments, the fourth is the most contested. And how is this acknowledgement made? By keeping the seventh day holy. The Book of Leviticus is the third book of the was by eating certain. Ayan mga kapatid at mga kaibigan, pasensya na po sa inyong mahabang pagtsatsagang paghihintay. At talaga namang nandyan kayo, salamat sa inyong pag-antabay. Ito na po at hindi ko ako talagang original na moderator. Yun nga lang ay maraming mga kadahilanan kaya ako po yung nahagilap. At ito naman si Brad Alvin ay matagal ko nang kilala. Nasa radyo pa lang kami ay nakakaharap na namin. Kaya pareho naman sila at siya din ay nagtiwala sa akin na ako na lang po magiging moderator. So, Binisaya po, Bisaya ang kanilang magiging usapan, mga kapatid. Yan lang, medyo kalisod-lisod na mag-Binisaya. Pero nasabot man ta. So, ganito po, Tagalog yung introduction natin. Ipapaliwanag ko lang po yung ating simpleng rules ng debate. Take 15 minutes na ang first stand. Unang tatayo, siyempre, ang affirmative, 15 minutes. After niya, iko-cross niya. Sa loob ng 10 minutes ng negative. At after ng cross-examination, tatayo ng unang tindig yung negative, iko-cross ng affirmative. Pangalawang tayo ay 10 minutes na lang. Same din po. At meron pong 5 minutes na conclusion. Subalit, yung unang magbibigay ng conclusion ay yung pong negative. Ang huling magbibigay ng conclusion ay yung pong affirmative. Ayan po. So, hiling ko lang po sa mga dalawang debater ay kumbaga ay usapang para sa ikatututo ng mga makikinig. Wala munang sapaw. Pag nagtatanong, hintay matapos, saka mag-follow up at magtanong uli ng pangalawang tanong. At kung maaari po ay kung ano yung tanong, yun din lang po ang sasagutin. Pagkatapos ay huwag din masyadong mahaba yung sagot. Ayan. So, ito na rin po, mayroon pong, may oras na nakalagay, no? So, nakalagay sa screen yung time, kasi kanim kami na rin po dito magta-time, pero makikita naman ninyo dyan. Pagdating ng 5 minutes, magbawarning ako, at saka 2 minutes bago magtapos. Ayan, okay? So, ayan o, mga kapatid at mga taga-subaybay, magsisimula na po tayo, pero bumati muna kayo ng maiksing pagbati lang, bawat isa. Brother Alvin, ka muna. Oh, good evening sa lahat ng mga nakikinig sa atin. May gabi isa itong tanan, labi na dito sa Visayas, Mindanao. Ang among debate ni Brad Jerry Laik sa Seventh Adventist Church, si Buano maning Bisaya po po mo mag-greet sa itong mga tigpaminaw, no? Pasensya sa Tagaluson, mga Tagalog, kay ang kasabutan ni Bajeri, Bisaya magsibuano, mo nang Bisaya lang yun, mga mong lingwahe. Ayan, Brother Jerry. Okay, Brad Johnson. Apa, thank you. Brother Alvin, sige, Brother Jerry. Okay, salamat kayo sa tanan. Humana man ang Luzon, manasad ang international, dire na po may Cebu, Bisayas, mga Cebuano. Oh, nang maayong gabi kaninyong tanan, happy naman tamo kadlaon. Sigmaabtan tanig may buntag. Salamat kayo nga magpadayon mo sa pagpamati diri sa atong special nga debate mga kaigsoonan taknas kagabi. Oh, so ayan na, thank you Brother Jerry. So wala tay audience participation, wala tay viewers participation usa kay gabihan ta, technical problem, inayos usa para magkasinabot og tinaw ang boses nga o tingog nga madunggan sa atong mga tigpaminaw. So, mga kaigsuunan, niya, paminaw tag maayo, kanang pwede po ninyo i-share sa inyong mga group nga asak mo miyembro o sa inyong mga page na paron daghan ang makakita sa ato ang programa karon. Okay, so magsugod na ta, pero kisa may pwede mo ampo sa
Sige, ako na lang. Ikaw mag-ampo, ang host. Host mag-ampo. Ako na lang. Okay. Oo, ikaw na lang, para madali. Okay, so Panginoon, sa oras na ito, amin pong inihiling na inyo po kaming patnubayan. Sa bawat panig ay naniniwala po ang bawat isa na sila ang nasa katotohanan. Subalit, walang duda, kayo ang Diyos, ang katotohanan at buhay. Kayo pong manguna at makita po nawang liwanag sa pag-uusap na ito, lumitaw kung ano ang tama. Makatulong po ito sa mga nagsusuri at sumusubaybay. Gawin po kaming isang magandang himplo sa pag-uusap na ito. Itong aming hiling at dalangin sa pangalan ng Jesus. Amen. Okay? So, ayun ha, ang tema, pamatunan sa Roman Catholic Church nga Domingo ang maong puli sa ikapito ka adlaw nga mao ang adlaw igpapahulay sumala sa Biblia o mga referensya. Ayan, yan ang gikasabutan nga tema. Ano ha? Natural, affirmative, Roman Catholic Church. Okay, Brother Alvin, ready? Time start now. Maraming salamat. Daghang salamat, Brother Johnson Amikan. Atong amigo nga mas batin nyo, Isaya Pumisya, itong moderator, huwag gabi isa sa itong kaakbang karon, itong amigo si Brad Jerry Laig, na bisdak po si Buano, kung yung among tema karon dibatihan, ako'y affirmative, pamatundaan ako na ang adlang Domingo, mao na gyud ang gipuli, na bagong adlang ipapahulay, maingon nato, kapitog yung adlang ipapahulay, wa may nain, sa karaan nga Sabado, sa mga Hudiyo, dini sa bagong tugon alang sa mga Kristiyano sumala sa balaang kasulatan, no? So karon magsugod tag lay down sa mga premises ng ano ang simbang Katoliko mo ni ang baruganan isip ako affirmative. Una, ang balaod sa igpapahulay nagmando nga gitugutan ang tao sa pagtrabaho sulod sa unong kaadlaw apan ikapitong adlaw mo ang adlaw sa pagpahulay. Walay pihong adlaw sa simana ang gisgutan. Atong kutlong din ang atong referensya kay sumala man sa Biblia referensya ang gisgutan ni Banjeri Lai. Sumala sa Jewish Encyclopedia, volume 10, page 604, the seventh day refers to a day which follows after six consecutive days, whereas the seventh day is the day of rest. No particular day of the week is specified. So, ikapitong adlaw ko, no, referido ka ni sa adlaw nga nagsunod, sa unom nga nagsunod-sunod nga mga adlaw sa pagtrabaho. Nga, pahulay ng ikapito. No? Unya, ang kinikapito gitawag og adlaw sa pahulay, day of rest. Again, Jewish Encyclopedia, volume 10, page 604. Ang esensya sa balaod sa ipapahulay mo, naghatag. Paghatag na to sa Diyos sa gawas doon. Makita ka tinigbanon o regular nga pagsimba. Hining ang esensya sa balaod sa Ginoo, gitisot niya sa kasing-kasing sa tao. Ubo sa alas talang katawan, sa talang panahon, o dili mausap. Ikaduha nga, premise, nga itong gibasihan, kung unsang adlaw ang patukma sa katawan sa Diyos sa balaod, sa ipapahulay, dili kabayan sa esensya. Kung dili kabayan sa seremonyal o ritual na pagmantay sa balaod sa ipapahulay. Bantay na tunok, kung unsang adlaw ang matukma, kining gitawag sa Hebrew, Aramaico nga sabato, ang ipapahulay, sabat, unsang may matukma ni ng adlaw, makabayan ni dili sa esensya, no? Undi ni sa ceremonial og ritual so mausap-usap ni siya alas sa katawan sa Israel ang adlaw Sabado mao gipaitok man ni Moses sa balaod sa ipapahulay sanglit mao man kini ang adlaw ano mao kini gipaitok man ni Moses ang adlaw kini sa ilang pagpaglingkawas ug sa ibog tan sa oito but pasabot mo kini ang Independence Day from their slavery in Egypt no sumala sa Deuteronomy 5:15 nagmo nang Dios hinumdumi ninyo nga mga auditor kamo sa didto sa ito o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios pinangi sa akong gahom. Gusto ang isubo ko mo sa Ginoo ng inyong Diyos sa pagtamod sa inyong ipapahulay. So, bantay na ito sa Deuteronomy 5:15, kining adlang ipapahulay, in honor, dito sa ilang paghiling kawas sa ito. So, mo ito ilang itawag ng Sabato, rest day, Sabato. Nung hindi lang Sabato nga Saturday sa kalendaryo. Kundi ka itong Sabato nila, rest day, paggawas nila sa kaulip sa ito. Dito sila nagsunod sa ikapito pag-iya. So, nagad ito, pero mayroong Sabato, ang unang adlaw sunod ito sa primerong Sabato, mo ito yung unang adlaw nga pagtrabaho.
Ya, sa ikon na rin ito makapito. Wala pa ito yung adlaw sa kalendaryo nga. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Ya, Domingo, wala pa. So, unang nga nagsunod-sunod nga adlaw sa pagtrabaho na ikapito, mo kanang kuhulay kung Sabado. Kung Sabado. Deuteronomio 5:15, sumala sa pagkalingkawas sa mga Israelino nga gipangulo ni Moises gikan sa pagkaulipon sa Egypto, no? Ikatulo nga premise sa akong gibasihan mao kay seremonyal o ritual nga pagsunod sa balaod sa pagpahulay nga mga adlaw sa Sabado, gihimo nga timaan sa kasabutan ali sa Dios ug sa katawan sa Israel lamang dili sa ubang katawan o sa mga nasod. Atong gutlon sa balang kasulatan Deuteronomio 5:1-3, gihimo diri sa balang kasulatan gipatawag ni Moises ang tanang katawan sa Israel ug gingnan, pamati ang katawan sa Israel sa mga balaod gihatag ko kanino ni nga adlaw. Tunay tumala kini ang ginung atong Dios sa gihimong kasabutan ubang kanato dito sa bukid sa Sinai. Lagi mong kasabutan ng Diyos, dili uban sa itong katigulangan, dili sa mga patriarka, no? Dili sa katigulangan sa mga Israelino, no? Sa paliwat nila, sa wapan ng panahon ng Moises dito sa Horeb, huwag kinong magkatawan sa Israel. Kung dili, uban ka na ito, so katumbuhi pa dito. Sa panahon nga, gi-input din ni Moises, gi-sulat niya ang ining napulo kasugo, gikan dito sa buhi sa Horeb, sa Sinai. Uban ka na ito, karoon, nga buhi, pahantod niya nagawa. So, wala magpatriarka. No, dili to mga si Adan o si Iba o si Abraham o ilabot dito. Kailain ang ilang kasabutan sa una hasta si Noe. No, dili ipapahulay. So, good dito kay Moises. Ano, Deuteronomio 5:15. Sa paggawas sila sa ito, manitimaan sa kasabutan ang Sabato. Dili ng Sabado nga Saturday sa kalendaryo. Naghimog isinsya sa itong mga amigong masabadista. Himo na yung isinsya. Ipag-aapos na ito sa Saturday. Nga, kanapart na siya sa non-essential part. Contemporal part of the law. No? Balikod ako, naghimog kasabutan ng Diyos, dili uban sa itong katigulangan, kanyag to, dili uban ka na to karun, nabuhi niya ng adlaw, hato niya ng adlaw. Naos ang mabasa ang kasabutan sa Sabato kung pagpahulay sa katawan sa Diyos sa Israel sa Exodus 31:12-17, no? Di na itong basawang kita asa tayo, napot sa Ezekiel Kapitulo 20, Versikulo 12 o 20. Ikaapat na premise, ang seremonyal o ritual na pagtamot sa ilang Sabado na ipapahulay ng mga maitimahan sa ilang kasabutan, muhunong pag-abot sa panahon ng dang kasabutan nga mo yung itimanan, muhunong pagkakulian sa bagong kasabutan. Kaya na, may dang kasabutan. So, na itimahan ito sa dang kasabutan. Munang Sabato, sa karang tugon. Kaya sa bagong tugon, sa bagong kasabutan, abag mo na sa dang timahan. Alam mo, daladala riya po tagbag karang timahan sa bagong timahan. Hindi si Kristo nga, dilibay mo ang karaan nga, nga sudlanan, butangan mo bagong dino. Na nasa balang kasulatan, no? Lalo kayo, ni Jeremias 31:31-34, naging mo ng Ginoo. Tapos na ito si Propeta Jeremias. Kaliabot ang panahon na maghimo ako bagong kasagutan. Uban sa katawan sa Israel of Soda. Versikulo 32. Dili kinisama sa kasagutan, naghimo ko sa katigulangan nila. Diyan sa adlaw, magikuha ko sila, gikan sa ito. Alawa? Sa ito pang adlaw, magikuha sila sa ito. Matong Deuteronomio 5:15, ang sabato sa mga sa Hudyo sa nagsugod sa panahon ni Moises. No? Klaro kayo nga, dili na katong adlawa. So kung dili na katong adlawa, dili na tayo mapahuli ng adlawa, kaya dili man mo na itong adlawa. Ang Diyos na naging nana, dili ang Iglesia Katolika. No? Di na ito ako saan ang Iglesia Katolika. Kaya karatugod pa ganin, no? Baka matukod ang simbahan ng Katoliko. Lagi pang Sabadista, kaya 1863 na. So mo na, klaro kayo nga, dili na mo itong adlawa sa gikuha sa Diyos kung giluwas ang Israel di sa Egypto sa pagkaulipon. Jeremias 31:31-32. Kanya sa episode 2:14-16, si Kristo gayod, bawang ito pagigdai, hihimo niya mga Hudyo, mga dili Hudyo, o sa nalamang kakatawan. Sa 15, hihimo niya walay dili ang balaod sa mga Hudyo, lakit pa makasubuan ang makanagdaan niya. Arong di ka sa daw kakaliwatan, mahimang sa kabagong katawan, sa ingon makabot ang pagigdai. Kanya sa Colossians 2:14-17, at kung basahon ang Living Bible, o New Living Bible Translation, no? Eh, mas tinaw ni kay pagkahubad, kay gikan sa niya, this is faithful to the original Greek, no? Sa Grego. Sumala sa maskalas nga naghubad ini New Living Bible o Living New Testament sa maong sitas, itong basaon, litrapulitaw, sa itong madungog din ni, eh, nagsilibrar pa ba o Saturday Sabbath ang mga Kristiyano? Sumala ni yung tekstuha, itong basaon. Galusas, Kapitulo 2, Versikulo 14, Ngadtos 17. Giingon din sa balang kasulatan. So don't let anyone criticize you for what you eat or drink or for not celebrating Jewish holidays and feasts or human ceremonies or Sabbaths. So mga Kristiyano din, wala na mag-celebrate
sa mga Hudiyo ng mga seremonyas, pag-umbuan, o mga ipapahulay, mga kapistahan. Metropolitanan, New Living New Testament, o New Living Bible, Colossians chapter 2, verse 14 to 16. No? Yan sa 17, for this were only temporary rules. Talawa, nabasa na ulit lang, akining adlaw, temporary ni dini part of the essence of the law. This is part of the temporal part of the law. Temporary rules that ended, natapos, ended, when Christ came. They were only shadows, landong lamang, that ended, shadows of the real thing of Christ himself. So, klaro kayo na, Colossians 2:14 to 17, Living Bible of Living New Testament. Yeah, so, pako na sa itong mga, so, mga sabadista, na, supak na ito sa pulong sa Diyos. Hebreo 8:6-13, sa samang paagi ang kasabutan niyang gihikay, kinuto sa Hermes 21:31-34, tali sa Diyos at sa tao, mas maay kasi unang kasabutan, tubi kinipinasikad man sa labi pang maay mga saat. Kung wala kayo sa iyo, pagtungunan ng kasabutan, versikulo 7, wala akong takilang lana, ay kadwa. Kapag nakita ang Diyos ang kasaypanan sa katawan, ngayon siya. Nagsingabot ng adlaw, nagingon ang Ginoo. Balik ko grupo sa Jeremias 31:31-34. Ang Ginoo nagingon, maghima ko bagong kasabutan, tali sa katawan sa Israel, sa banay ng Huda. Versikulo 9, balik na sa Diyos, sa Jeremias 31:32, dili ka ni sama sa kasabutan, naghihimo ko tali sa mga katibulangan sa adlaw, ha? Sa adlaw, bilhin mo ang adlaw. Nag-iaga ko sila arbamiya, sila gitan sa yuta sa ito. Ah, pagkaklaruan na, gahit ang ulo kong dinin nato na dawato, litra po litra naman ato, dinikinang lang na-expect. 5 minutes. Dinikinang lang sa Alvin, 5 minutes. Tayo. Wala nila tuman ang kasabutan, gihimo ko taliwala kanila, tanako, basta wala ko sila padubalingan, minun ang ginong Diyos. Versikulo 13, sa pag-iskot, may tugod sa kabagong kasabutan, ang Diyos naghimong daan sa nauna, ulang tanan nga nagkadaan ng nagkadunot mahanaw sa dili madugay. O, sa Colossians 2:17 kay landong lang natapos yun, ended when Christ came. Pag-abot Kristo natapos yun, sa to natapos ipapahulay apil sa mga Hudyo. Colossians 2:16 manang they are not celebrating Jewish Sabbats. Klaro kayo, kapulitral Living New Testament of Living Bible. Fifth premise, itag na nga nga daw ipapahulay Sabado nga ipapahulay sa mga Hudyo, no? Hudyo. Hunungon og ilisan og lang adlaw sa mga tekstuha. Klaro kay mga litra po litra. O siya sa Diyos unsay. Hunungon kong tanayang kalipay, mga kasulugan, mga bagusubang sa bulan. Mga adlang ipapahulay. Kuridas yun. Tanan. Mga plural ni. No? O ang tanan ng gitakda ng mga kasulugan. Klaro kayo. Sa Isaias 1:13-14, maog hapon. Ikaligot-gutan ko ang inyong adlang ipapahulay. Klaro kayo. Nya Hebreo 7:12, kung ilisan ang pagkapari, ilisan sa banggalaw. O labing klaro, Hebreo 4:9, biklaro kayo. Atong basahon, o nagtagal siya ang adlaw, wagingan lang nagkaroon ang lawa. Nagsulti siya ninit tapos ang dagang katuligan, pinagi ni David, sa kasulatan ang nag-isulta na. O makadungog ka mo sa tingin sa Diyos karong adlaw, ayaw paghahiyang inyong kasingkasi. Versikulo 8. Kahit kung nakahatag pa kanila, pahuling si Yosre, dili na on pa ang Diyos mag-isulta pa. O ulahi, o lain pang adlaw. So doon ay lain, ulahi, so dito una, klaro kayo, litro-polito, ulahi na lain pa yun. Kaklaro na ng lain sa tapala, hindi li sa bago gapon kung sa third, ibutang lang ang Kristal nila sa third, hindi sa third, hindi gapon kung sa bagong tugon, hindi na lain na sa iyo pang Biblia, na namapak ang Diyos. Si San Pablo nagsulat din, letra po letra. At yun, we are doing violence to the text, Hebrews 4:7. Ang nangyari sa Hebrews 4:7, 8, and 9, ang katoliko gumisakto, naghubad din ni kayo, wala niya interpret sa katoliko, kundi gidawat yun ni letra po letra sa dakong pagpaubos, no, pag-ingon sa Biblia. Lain nga adlaw, lain na, so di na Sabado kung Saturday. Una, ulahi, kung di nila itong una. Ang una ka itong Saturday Sabat, itong Sabato sa mga Hudyo ni Moises. Di nila ito mo, kay ulahi naman. Di man ang una. Ulahi o lain pa ng adlaw. Doon ay adlaw sa paulay, mo na ning bagong adlaw sa paulay. Doon na. No? Kaya kung nangarapadaan itong sa una, di na nung si Pablo, pagsulat sa versikulo ni Wede, doon na pa ay adlaw ipapahulay alang sa katawan sa Diyos. Maklaro kayo na dahil, Hebreo 4:7 nga Diyos na hindi. Now, nung tala sa Bajiri nga, Domingo ba na Brother David, ang lang adlaw? Hindi na Sabado, sigurado lang, hindi na adlaw niya. Kung gusto siya mabasa ang litra po litra, sundaw na, nanagin din sa Biblia. The Holy Bible, an American translation by William F. Beck. No? Last 2 minutes. Publishing company, New Haven, Missouri. No? Hebrews chapter 4, verse, at umasawang mga December's. So he sets another day. Laro kayo. Unsa man ning another day? Sunday. Sorry kayo, may son ko mga sabadista, no? Kamo wa gid mo dang ina. He sets another day, another lain adlaw, Saturday.
pag may makabasa si Bad Jerry on Saturday, ako si Bad Alvin Itamundok, muhural ko, surrender ko, magsabadistan ako. Huwag din mabasa. Pero sa Katolik ko, doon naging mabasa. He says another day, Sunday. O klaro, kayo mo ng Sunday, giro, pero Saturday. God wouldn't later have spoken of another day. So, dili na Saturday lagi. Mula ng Sunday, another day. So, there is still a Sabbath of rest for God's people. Nga, dere, litra po litra. Oh, the New Life Testament, Lydiard Translation, by Gleason Lydiard, sa Revelation chapter 1, verse 10, unsa man ni nga adlaw, specifically, kining Sunday, para dere sa Lydiard Translation, Revelations 1, 10, I was worshiping on the Sunday, the day of rest. Day of rest, oh. Pamalik sa mga ng lain mga Bible translation, di ba ni Katoliko? Day of rest. Oh, day of rest. Worshipping on the day of rest. Sunday man eh. Pamagin nila yung adlaw, di. Why translation ini nga Saturday? Oy, ah, Message Bible. Revelation 1:10. Sunday nga po, Message Bible. No? Nga, kung Bisaya ka Bible, gusto ni Bad Jerry, nga ang tulong sa Diyos Biblia. Di po ni Katoliko. Wag ni Katoliko ako gigamit ini nga Biblia para di ikinbayan. No, ni Katoliko. So, ganyan na nagbibanguan, lagi din sa pwedeng nakaraan, ang una, kundi ulay, nagbago, ipadayag uno, Jess. Klaro kayo, sa adlaw na Domingo, gigaman ako sa Espiritu Santo. Adlaw na Domingo, sa literal, adlaw sa Ginoo. So, Domingo na, day of rest, there is a legal translation. Letra po ito, adlaw ni Pakuli, day of rest, Sunday. Time's up. Mr. Moderator, okay na? Time's up pa ngayon. Sige, mausang i... kuan ang time sa 10 minutes sa screen aron makita. Okay. Oh, mag-flash na lang mo dito. Set usa ang time, set 10. Ayan. So, mga kaigsunan sa mga Tagalog na nagre-request ng Tagalog ay ang napagkasunduan po nilang usapan dito ay Bisaya. So, pasensya muna kayo. Hayaan nyo't mayroon namang kasunod ng mga Tagalog yan. Aha. Okay na? Reminder lang sa... Okay na. Okay na. I'm ready. Brad Jerry, for your cross-examination, 10 minutes. Okay. Reminder lang ha. Walay sa pau niya, kung pwede iwasan ang side comment, question lang, tubag lang, ugong sa pangutana, moray tubagon. Unya, running time, 10 minutes po. Okay, Brother Jerry, are you ready? Ready na po ka? Ready ka na? Okay. Okay, time start now, go. Okay, tana. Brad Alvin, sa tanan ni mong gisgutan, wala ba kay sipiat ada o nai sipiat ni mo? Tubag. Wagi sipiat kay, ya, gibasa na ko, lita po lita yun, Hebreo 4:7, baby. Wag mong unimi, nag-iural na ko, kundi nagbasa mong kasulatan. Kung sa tingin mo, dili na unta ng Diyos, magisgut pa sa usap o lahi, uglain pangadlaw. Saan ang uglain pangadlaw? Akong ibasa sa Lydiard, litra po litra. Day of rest, Sunday. Sa Mrs. Bible, Sunday. Hindi din sa Bisaya na Biblia na ako nga, ang pulong sa Diyos Biblia, Domingo yun, adlaw sa Ginoo. Gigaman ako sa Espiritu Santo, litra po litra, adlaw sa Ginoo, Domingo. So, Domingo, nagiba ko ang adlaw, yun, isigot na maglain, hindi na sa Saturday. Next. Sunod pang tana. Matod pa, Nemo, wala, wag yung sipiat. 100% yun. Karon ang pangutana, imong gigamit o gilitok ang daang kasabutan niya matod pa nimo sa Hebreo sa bato. Tinood ni o dili? Yes, Bajiri. Pero gikutlo na kong James Encyclopedia, volume 10, page 604, na sa mga Hudyo nga huna-huna, ang kalang sa bato, day of rest lang na, mahulay lang na, meaning sabat, wala nang nagtudlo o specific nga adlaw sa kalendaryo nga Saturday. Mga lang ang esensya diha, ang adlaw ay papahulay, ni pahulay sila, unong katagtrabaho ng adlaw, ikapito ang katapusan mo ay pagpahulay. Dili na Saturday sa kalendaryo, ang Saturday sa kalendaryo, temporal na. Ditapos na sa Colossus 2:16, temporary rules only, ended when Christ came. Sunod pangutana, nga matod pa ni mo, nga tinood yun,
ang pangutana nga matud pa nimo nga ang Hebreo nga gigamit nila sa bato. Apan ang sa Hebreo siyabat. Ang pangutana, nasayop ka na wala tubag? Maura lang eh. Isang pag-pronounce mo na ito, Brad Jerry, kay Bisaya man ta. Di, wala may kalain lang na basa. Hindi, naiunan ka niya sa bato. Sa iningil sa sa Hebreo sa bato. Unya, ay mamino sa, naiunan po ka nga sa bato. Unya, sa Hebreo, dili man sa bato, siya batman. Ang kuno ni mo na nga sayop ka. Sunod pangutana. Di, ayaw ko ihapang ko na. Tubagsak ko. Oo, oh, saan na? Hosto din na? Oo. Oh, imo man kong pangko, no? Okay. Butangan ko ni mong kulang sa kumbaga. Paayaw, patubag ako. No? Na di ko mangkon. Sa gila, no? Bitaw. Modify niya po ng word sa bato. Nana sa kong dictionary. O, ayan ang theological dictionary nga itong ground. Sa bato din na kay gikan na Akkadian o gikan sa Babylonian. Muna sa bato. Kung isabat po, Hebrew ka naman, kuy, disat, pero makaura na siya ng word. Lain-lain, modify na siya. Gamay rin kayong definisya na. Naglahi ba na? Ang sabato, siyabat, okay. Lahi na din na. Mawala. Mr. Moderator. Ah. Yeah. Adil, inaingo, manggug ka nga, wagyo kay sayo. Oh. Siyabat din na sa Hebrew, unya, sabato na sa Greek. Sunod pangutana. Pila ka bersikulo nga imong magamit aron ang imong tema nga Domingo na ang gipuli sa ikapitong adlaw, pila ka bersikulo nga imong gigamit aron ang imong tema mabasa? Tubag. Oy, ubay-ubay, oy. Kung wala nung gilista, brother, nga kong mga teksto, tadagdan ini. Oh, Isaias 2:11, sige, pahunong ng Sabado. Asa, sato pa, ubay-ubay. Ubay-ubay, nagdan. Isaias 1:13. Hebreo 4:9, pinaday ko nung Jesus. Okay. Ubay-ubay, sir. Salon pangutana. Gani, litsa-pulitsa pa. Salon pangutana. Ang imong tema, pamatudan sa RCC nga ang Domingo puli sa ikapitong adlaw, nga mga adlaw ang ipapahulay. Kunya, matud pa nimo, ubay-ubay. Pangutana, sa imong tekstong gipanggamit, nilutaw na ba ang imong tema nga ang Domingo mao'y puli sa ikapitong adlaw o wala, kategorikal? Nilutaw o wala? Tubag. Kerting lutaw, wag yun. Mga litropolita din eh. Wag yun, litropolita din mo mabasa nga Saturday, nga Sabat, mo gaya pag ipapahulay. Alam sa Kristiyano, i-challenge na ka na. Pag may mabasa din mo litropolita, pindi ko. Pero kung ibasa din mga litropolita, ulahi o lain nga adlaw, Hebreo 4:8, litra po litra. Lain nga adlaw sa lupa. Mr. Moderator. Dito, lain, Domingo na, dili na. Dili na Saturday, ganong Domingo. Pinaday ko no Jesus, walay translation sa pinaday ko no Jesus ka Saturday. Puro pinasanday ko si Setley. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Lead your translation, the Message Bible, o puro sa Diyos Biblia, Monsignor of Biblia, pagkatagad Texas Biblia. Inaday ko ni Dispo mo Domingo. Ang akong pangutana, Brother Alvin, ito baga, ang akong pangutana kay Daghaman Teksto, oh, ang pangutana nako, kining Domingo nga mo'y puli sa ikapitong adlaw sa simana, naanam ba na sa imong giingon nga litra po litra? Kay matod pa nimo litra po litra, naana ba na nga ang Domingo mo'y puli sa kapitong adlaw sa daghan nimong bersikulo? Naa o wala? Tubag. Kategorikal. Naa, good. Kategorikal, good. Pagkadatong naa. Okay. Kahit pinaday ko no, Jesus, i-challenge ko ka, puro pinatumingo na. Message Bible, Lidyard, unya, pulong sa Diyos Biblia, Monsignor Yap Ngaho, ba't kabalo ka ng budget? Domingo na. O saan ang Domingo? Day of rest. Kung ibasa, letra po letra, day of rest, I was worshipping on the day of rest. Lidyard translation, Sunday na, doon ay Saturday, alam ka, doon ay Saturday, daog ka na. Hindi ko bang guys, Saturday, daog, ang katulad ko. Moderator. Daog na ba, Jer? Ang pangutana na ako, Mr. Moderator, matod pa niya, naa. Naa daw ko, no? But pasabot, makahatag ka ba, Brother Alvin, o usa ka teksto, o teksto, mga teksto, nga ang Domingo, mao'y puli sa ikapitong adlaw nga maong adlaw igpapahulay. Palihog, makahatag kabag bersikulo. Ah, nga kanang imong gipamatuod, mabasa nga ang Domingo, mao'y puli sa ikapitong adlaw. Palihog,
ihatag daw ko no kay akong basahon. Sige. Sige. Una kay Duway Rams version daw, brother. May talag na kay Duway Rams, pero sa badista mong ito, maragwa kay Duway Rams version. Basahon na ito, ha? O buhat sa mga apostol. Lang, basa. O buhat sa mga apostol, Acts chapter 20, verse 7. O. Oh, kung manas ako, brother. Chato, on chato. The first day of the week, chato. Here, Saint Chrysostom and many other interpreters of the scripture explain that the Christians, even at this time, must have changed the Sabbath, on a new Saturday, into the first day of the week, the Lord's Day, as all Christians now keep it. This change was undoubtedly made by the authority of the church and the exercise of the power which Christ has given to her. For Christ is the Lord of the Sabbath. Claro kayo, no? Biblia. O sa itong teksto? Teksto? Pwede ka maminaw. Chapter 20, verse 7. Sige, Brad. Acts chapter 20, verse 7, paminaw. Buhat sa mga apostol, kapitulo 20, versikulo 7. Duway Rams version. Walang ito lang yung Biblia ka lagi na Duway Rams. Daan ko palagi. Buhat 20 city. Okay. Pangutana. Sige. Sa buhat 20, versikulo 7. Acts 27, di ba? Yes, Major. Ang pangutana, ang imong tema nga Domingo mo'y puli sa ikapitong adlaw sa simana. Naana diha mabasa ang imong topiko sa buhat 20 versikulo 7. Tubag. Naayon, wadi ka namino kung gibasa bago, subli ula ko pagbasa. And on the first day of the week, here Saint Chrysostom and many other interpreters of the scripture explain that the Christians, mag-Kristiyano, even at this time, have changed, ni puli na sa Sabbath into the first day of the week, the Lord's Day, ng Diyos sa Ginoo, Sunday. As all Christians now kitit, tanan ko ng Kristiyano, karon nagpaulay na sa Domingo. This change was not been made by the authority of the church and the exercise of the power, which Christ, si Kristo, had given to her, for He is the Lord of the Sabbath, si Kristo. Huwag ka katumugala, wala sa third day of the week, Domingo ng Jibetian, sa ilo ako, eh. Mabinabasa, litra po litra. Unang nidaw kong katalik ko. Batod pa ni mo. Ah, batod pa ni mo. Naanag yun niya. Okay. Last pero nahibalo ka ba? Nakasugos ka sa inyong listening. Brother Alvin. Last question na lang. Last question. Nga ang imong topic ko, giklaro ni mo, nga puli. Ang akong gipangita, kini ba nga gisulti ni mo nga, ang Domingo, maoy puli sa ikapitong adlaw, nga mao ang adlaw igpapahulay. Matod pa ni mo na sa 20 city sa buhat. Yes, Duway Rams version. Wala may nadungog na ko lagi. Okay, sige. Wala man. Bisa pag usahan na mong litra po litra. Ayaw pag-commentary, Roger. Wala ka mong commentary. Ang pangutanan ako, na abadiha sa 20 city. Matod pa ni mo na Time stop. Imong gihat ang 20 city, ang ingon dito, change. Apan ang imong topic ko, replacement. Time is up. Humana. Okay, okay. Kung okay. Pagkasa ko, Mr. Moderator, kung time, nagpili mo siya pangutana, so I have the right to answer. Brad Johnson. Tama. Oh, okay. Tumagsa ko, unang mo tapos. Oras na. Dili, kaya nangutana mo sa, kaya sumala kung tumag mo pangutana. Kaya mo gawin. Parang oras, abta naman kong oras. Abta naman kong oras. Sige, Brother Alvin. Salamat ng oras munong nagitana mo consider ko kuno mo niya panalitan ang last ka nga segundo nang utana ko nimo patubagunta ka Roger kay paramin tama basa tong debate no pero ay lang ta sa kay Dalvin alam mo kay Roger gusto niya ang moderator sama moderator patubagun nato siya Roger patubagun lang sa nato para sige ayaw lang pong taas ang kay problema. Ang gusto ni Brother nga word replace, ayaw pagbuot Brother, kang gibutang nga change, mura gyud pag sentido. Ma-change, ma-replace. No, mura gyud sentido, kaya giusap na good change, gibago na. O gipulihan na, sa salitra pulita sa Biblia. Puli nagbagong adlaw, ulahi, o lain pang adlaw, kanadang lain pa, di din na puli, di din na replace. Nalain naman. Common sense na Brother Roy. Okay na. Common sense na. Okay na. Okay na. Okay, so Brad Jerry, first assistant mo, okay, ready? Okay na? Ready ka na? Okay. Okay. Oh. Time start now. Go. Okay, mga kaigsunan, mga higala, akong gisubay ang gipamatuod ni Brother Alvin, wa man ta magdebate o atong mga karaan, ang debate nato nga ang Domingo mao na gyud gipuli
Oh, ang iyang pinakaligon ang buhat 20 City nga sa bando na sa gabi sa Good News Bible. Oh. Bando na sa gabi gitaas nila. Oh. Bona nga akong giklaro wala gayoy siya nabasa nga ang Domingo mao ang gipuli sa ikapitong adlaw nga maong adlaw ang igpapahulay sumala sa Biblia. Wala siya nabasa na. Wala siya nabasa. Nga naman, ang iyang gipangkutlo-kutlo mga kapaglao, mga kaigsunan ni Alvin, katong mga karaan, eh daghan magunang klase sa igpapahulay niya. Ha? Wala niya masabte. Oh. Pero, ang punto din ha, nga naabay Domingo nga gipuli sa ikapitong adlaw. Ha? Wala siya nabasa na. Kung na siya nabata nga Sabat, change. Pero sa ila nga, sa dool nga paghubad sa Biblia, wala na mga kaigsunan. Nga naman, nga nung wala na siya, gitawag na siya mga kaigsunan o Paraphrase Bible. Idungagan ba? Idungagan na. Kaysa original mga kaigsunan, wala na. Oh. Gidungagan na mga kaigsunan. Gitawag na matud pa sa ilang nga pari nga si Gitgano nga Paraphrase ang gitawag na siya gidungagan na. Wala diya sa original apan gidungagan. Pwede man na mahimo ninyo. Pwede na mahimo. Pero arita sa doldoo lang sa kwan, doldoo lang sa Greek. Ang King James Version. Wala na diha. Wala na diha nga gi-change. Wala. Samot na kagmuan ha gagrigo. Wala na diha. Nga naman, gitawag na siya Paraphrase Bible. Gidungag lang. Sumala sa mga unahuna. Dungagan kay maumagihubad. Pero gitaw nag-paraphrase. Gidungagan lang na mga kiksuna. Kana sang Ebrohanon 4:8. Idungagan ra kaya po na kanang Sunday. Wala mga kaigsunan. Puros ra na dugang para presya po na siya. Natay ko ang King James Version. King James Version. Wala na mabasa diya nga Sunday mga kaigsunan. Ang pinakadool matod pa sa ilang mga pare. Ang pinakadool sinood ang King James Version. Pero wala na diya. Pero doon ay mga paraphrase nga Bible nga pangdungagan na. Adi man takabuti lang kay ila man na. Ila na ginag-angkos Biblia. O. Tungaga na. Pero wala mga kaigsunan. Dili na siya mohaong gapos Biblia. Nga naman, para pres, gidugang ragot. Unya, gilitok po sa ilang kining gitawag o katikisim pins 50 nga sila gapoy nag-change ang Katoliko. O, mabasa man na sa Katikisim Pins 50 nga, which is the Sabbath is Saturday. Oh, nga nung nagbantay mamog Domingo nga sa banduman, nagbantay may tungod sa Iglesia Katolika, nagbalhin. Change, muna yung ingon change. Pero yung ipamatudan, replacement. Nga maura ko nuna. Replacement nga ni mga kaigsunan, ang ikapito, gipulihag unang adlaw, na nabaylo na sila. Ang unang adlaw mo na ikapito, ang ikapito mo na po yung unang adlaw, mo na replacement. Ha? Mo na nga, naklaro na kayo, ya kung stop yung time. Wala tong amigo si Bajeri. Na, nalubat siguro. Nalubat siguro. Natin, stop the time. Murag na duda ko nalubat to. Ato sa ulat. Hello? Ayan. Oh, Brad Jerry, ano nangyari? Okay na? Okay. Na, sige. Okay, stop naman ako to. Okay, continue. Go. Pwede yun ako mag-isunan. Ang gitawag og puli, but pasabot mga kaigsunan, kigipuli, ha? Gipuli ba? Nga ang unang adlaw mo na gipuli si Kapito.
yang papuli ni mabailo na dito na puli na siya na pikapito nya garon nagunang adlaw gihapon siya nga gipuli na biya sa ikapito. Oh, bingon siya, mauro man na change og replacement. Managlahi no oy. Ah, managlahi na mga kaigsunan. Gipuli ra ka, gipuli. Wala ma change si mungan, gipuli ra ka. Muna diya mga kapaglaom. Naklaro na to nga daghang bersikulo niya. Pwede naghana niya ang bersikulo. Pero padong gihapon sa pagsungag sa sugo sa Ginoo. Kanang giingon niya nga mga bagong kasabutan, wala na magpasabot niya ang Domingo mo'y puli. Puli sa ikapito. Wala. Gilitok niya. Bisag gatong iyang gibasa. Nga para praise nga Bible, huwag niya po ikapito mabasa dito. Huwag ikapitong mabasa rito mga kaigsunan. Una nga, klaro kayo nga wa siya mapatindog. Kunya, matupan niya, wala ko no siya sayop, wala ko no. Pero ningon sa Sabaton, Grigo mana, siya bat sa Hebrew, unawat ng guntang nga masayop ta. Ingon tako na sa Hebrew nga, siya bat, pero maura mana, ano ba, mudawat lang ba? Padalbin, dawat lang guntang kay, aw, may problema na mudawat o sa ipanan mga kiksunan. Ilitok na kagwa ka masayop, kundi nasayop di ka sa paglitok kay, kasi klase ning mga pinulungan mga kaigsunan. Kanang giingon po niya ang pinadayag uno, Jis. Sa King James, wala magingon niya Sunday mga kaigsunan. Wala. Kanang iyang ipangbasa, para pres gihapon niya Bible na. Wala'y mabasa diya. Pero wala mambunbing nagdebate nga o kayo ng kanang Lord's Day o kayo na siya para nga mahimong para nga mahimo nga adlaws Ginoo. Ana nga kaigsunan. Giklaro daan ha sa Biblia. Sa Levitico 16:31 nga walay katapusan ang adlaw ipapuhulay mga kaigsunan. Unya tapuson rastaw? Ha? Wala mga kaigsunan. Mabasa man eh, dili man eh, ngon nga mabakak na eh, kay pinadag 21:5, gisulat kay kasaligan ug matuod. O, wala na mag-ingon nga, nagbakak na mga kaigsunan. No? Walay katapusan mga igsuon. 16:31. Kini may usa ka adlaw nga igpapulay sa balaan nga pahulay alang kaninyo. O pagasakito ninyong inyong kalagkini, mo'y usak ka balaod nga walay katapusan. Unya ilisdan, pulihan, dihili na magsilbi, puli-pulihan na nimo. Imura ng pagsabot, pero wa kay nalitok yang puli. Ha? Kung pulihan ang mga kaigsunan, masayop na sa ang Biblia, kay wa pinay pagkatapos. O, ganyan pagkatapos. Dili na siya pwedeng mapulihan. Pero ang gipanggamit niya mga kaigsunan niya mga bersikulo, wala maglitok nga pulihan o Domingo ang ikapito. Kay kung pulihan o Domingo ang ikapito, nagpasabot nga ang Domingo mo na ikapito o ang Sabado mo na unang adlaw simana. Dire unta sila sa ikapito, nagbalaan. Kaya gichange, gikuha naman, gipulihan naman. Wala man giyapon, tuwa man giyapon sila sa unang adlaw, awa, mapulihe. Eh kung napulihan, ikapito na sila. O nang kamo may ikapito naman, ay, gipuli na. Ah, gipuli na. Kamo na pwede to sa una. Karon nag-unang adlaw, magiyapon sila. Nagpasabot mga igala, mga kaigsunan, wala gayod gipuli. Wala. Nga naman, nagpabilin manggihapon sila sa unang adlaw sa simana. Ang buta kasambot pagka nagpuli. Puli ganin, dili nantong una. Ipulihan na siya. Ato pa,
kanang ikapito ron, muna na iuntay ilang exit ba? 5 minutes. Oh. 5 minutes. Oh, salamat kayo. Oh. Mao na unta na exit simba kay ulihan agod. Na. Muingon mo, Jerry, ayaw na mo ana, kay dito na mo sa kay wala ang ipulihan na na. Ang laro pagkasulti magkiksunan, ang gilitok sa Iglesia Katolika, kanang pulong nga change, ilang giusab. O, oh, giusab na nila mga kiksunan. Kung ay klaro-klaro, giusab na nila mga higala, dili kay ang Biblia mo'y nag-usab, sila mo'y nag-usab. Kung doon na may nalitok sa Biblia, para priest na siya, kidungagan lang. Kaya bisag hilngon pa ni mo diya ang kanang iyang gibasa sa King James Version, wala maglitok din na og i-change mga kaigsunan. Wala, naman tayo King James Version. Oh, ako basahon ang buhat 20 city ha. O na siya pinakaduol mga kaigsunan sa Grego. O, oh, kini-kining King James Version. O, oh, atong klarohon kay kinirabang bakak magbalik-balik, murag matinuod kadugayan ba? 20 niya city, ngayon dire. And upon the first day of the week, when the disciples came together to break bread, Paul preached unto them, ready to part of the morrow and continue his speech until midnight. Walay gingon rin ang gichins. Dili man akong pasabot nga kung magtigo mo guwan, gipulihan ang ikapito. Wala na magpasabota na. Wala maglitok diri nga gipulihan mga kapaglaom ang iyang teksto. Kinikidool mo nis tinood, asa man tong change diri? Asa may pulihan, asa may change nila din nga ibutang tong change? Wala. Wala agad din niyo. May change din eh. Wala mga kiksunan, lutaw na agad no? Ulutaw na yun mga kaigsunan niya, daghan na karoon niya mga kaibulungan niya, mga Bible, mga igsun. Nga sa original mga igsun, sa Dulos original, wala gilitok mga kaigsunan. Kini, nalitok na first day of the week, kay ang ilang tigom, Sabado manas gabi eh, kay gilapas Manila, at ito pa nagtigom sila sa Sabado, kay Sabado manas gabi eh. O, naabda na siya o first day of the week. Gabiin na siya mga kaigsunan. Kano kibu nga na may na-change ito? Pero bisag change, wag yapon. Kaya ang iyang yan tima mga kaigsunan, puli man. Puli. O na akong gipangita din eh. Pasignaan na ni ba nga ang Domingo mo'y puli. Eh, kadalera kayo pag likoy kon mauna na amang galing na. Nga ang Domingo mo'y gipuli. Gilitok ni Kristo ba nga? Mo na mo langit ha, kinalan niya Domingo na mo, kay mo na ni Puli sa ikapitong adlaw. Wala maglitok ang Ginoo na, isa'y galitok si Alvin ra. Kanang Puli nga ang Domingo, Puli si Kapito, si Alvin ra mo ginabi sa gusaw, marag-ukay ang Biblia. Wa siya kakwandiyag Puli. Wala mga kaigsunan. Wala siya makakita, wala siya makakwanan ng Puli. Wala. Ambot og asa niya na asa na yan ang kuhaon ng ang Domingo mo'y puli. O, wamanggod siya may baho nga ang pagsimba mga kaigsunan, dili kay karoon ng adlawa, tanang adlaw ta makasimba. O, sa Ginoo. O, patang adlaw, pero dili na nagpasabot nga kung magsimba ka na ng adlawa, puli na sa ikapitong adlaw. Wala katawanan mga kaigsunan ba? O, o na nga, iklaro mo gina to, ambot, o nana na iyang babasa mga igsoon niya, ipuli na gina ang Domingo, way kapin og kulang kay 100% daya nga wala sa sayo. O, but pasabot, kung 100%, iya gina sa 100% niya tima. Kay para nga, way sayo, kay kung kuwang sayo naman na. Oh, sayop naman na siya mga kaigsunan. Oh, mo nang iklaro ha. Eight, iklaro gina ko ang iyang mga bersikulo, six, mga igsoon. Five, okay, four, thank you. Three,
2, 1, time. Okay, karena amo sang i-set ang 10 minutes sa cross ng affirmative to negative, Brother Alvin. Okay? Brother Alvin, ready? Yes, Brad Johnson, sa moderator, I'm ready na. Okay, time start now. Go. Una na kong pangutan na, Brad Jerry. Unsa man day ang kanang ang Aramaic nga Shabbat o Hebrew nga Shabbat, unsa man day akadyana na og Babylonian, di ba Sabato? S-A-B-B-A-T-U? Dili Sabato nga Griko, ha? Ato ni showdown nun, kung kasi kamao. Unsa man day akadyan o ining Babylonian nga original term before anang Aramaic o Hebrew nga Shabbat. Pabalo mo ko lang Shabbat, double big yapon. Di ba Sabato? Yes or no? S-A-B-B-A-T-U. Mauto ko pangutan na, paninaw. Dili bang akadyan o ang Babylonian na word sa Shabbat na Hebrew Aramaic Shabbat, kabalutan na doon ha, di bang Babylonian na na-origin yun, Sabato, matukong gingong ganyan, S-A-B-B-A-T-U, nahibalo ka na, wa? Nahibalo man ko, ana. Pero ang imong giingon, Hebrew man, God. Oh, wa man kami ngog Babylonian, karoon naman na. Hebrew man imong giingon, nga Sabato. Griego biya na. Kung naana sa Babylonia, imo to nang gilitok kagani. Wa man gamulitok ana ang imo ra manggilitok ang Hebrohanon man nga Sabato sa mga Hudiyo Sabato. Ay Sabato nga Shabbat man kay Hebrew man. Diya ka na sayop. Ang kuna na lang gud. Sunod pangutan na Bradger. Di ba ni imo kanina nga kanang Shabbat lagi derived from the Babylonian word Sabato. Gikan ba dili original ang Hebrew Aramaic nga Shabbat, kundi gikan na derive from Babylonian, nakadyan Sabato. Di ba mo na kung ipahayag kanina? So, ang kuno na mo karon nga ikaw din na sayo, huwag na makakasatatawan sa publiko. Wala kong ako mamakak, igilista man ako. Ingong ka nga ang mga ang Hudiyo nagpahulay sa Sabato, kaya ang sa Hebro, Sabato. Mga man ay mong gingon, ikaw na lang guyang ko na na, para nga mulahi na pupugag pangutana. Sunod pangutana. Sige lang, ang aking publiko na lang bahala niya na, no? Ang sige. Tesa, sige. Dini sa Random House Rogers Thesaurus, ha? Para wakil ginitikas yun. Kanina, 97, ang word change, kaya reklamo man ka nga, dili replace, o nakamalagi, replace, substitute, change. Ang kuno na ni mo karoon, nga ikaw de ignorante, wala kaya kasayuran nga ang synonym sa change, replace di ay, letra po letra, din sa Rogers Thesaurus. Ang kuno na nimo karon na ignorante ka di ay. Tubaga, yes okay, or no? Tubag ko. Hindi man ko ignorante. Kay kung nimo pa ng, og ignorante pa ko, dili ko musupak nimo. Isupak man ko nimo, kay ngayong gi, sulat nila, replacement. Wa man kami ngundi rin nga, puli, o giilisan. Wa man. Ang imong giingundi rin, gipulihan mo na gipangitaan di kag-asa na itubag magkag-change sa ito pa mas labo pa ka mas nilaki pa ka bladger aning Random House Rogers Thesaurus na sinonimus na ang change o replace nasakpan ka ron nga wala ka kabalo supa ka din sa Random House Thesaurus kisa may mas nilaki ba dyan kini Random House Thesaurus o ikaw wa man ta magdibat tubag na ko wa man ta magdibatig may nilaki o may nilaki na wa man ani mo gi-appeal sa imong tipa. Ito ka, nga pangutana sa imong tuwa. Sige, wala ko magingon nga. Ito bag bag. Sir, moderator, objection. Categorical gani, mo bilis na siya. Siya ba, wag lang naman sa sauros. Ang ma-explain siya within 1 minute. Kaya nagsabot na nag-categorical pa dyan. Sige. Categorical. Asa may authority. Ikaw, Bladger? Dirilaig o tinigran naman sa sauros na ang replace parihara sa change. Asa may authority? Ikaw ang okay. Mukuhan o kinigrad ng mouse. Pili sa tuwa, ina-explain within 1 minute. Okay. Seryoso niya ito. Okay, ba? ako'y authority. Kay ako'y authority. Kay kontra man ta. Huwag man ay labot ng libro imong gibit-bit. Ako gyoy mo ikuan. Alang-alang, patingugon ta na. Ako gyoy mag... ako gyoy mo ay priority ni mo. Kay kanang imong gibit-bit nga libro, huwag man ay labot sa itong debate. Ningo magkadiri o puli, ningo takag-change. Parang di na ka mag-ubad-hubad. O, natubag yung mga pangutana. Sunod pangutana, din sa Collins English Thesaurus. Collins English Thesaurus. Pahina
129. The word change is also means replace, substitute, changeable. Asa may mas may lucky ba dyan? Ingon magkaganila, mas may lucky pa kasara na mouse. Ikadua karon mas may lucky pa dahil kakaroon sa Collins English, duha na kakaroon. Duha na kakaroon, mas maayo pa lang kanining duha ba dyan? Yes or no? Ako lagi mo priority. Ayaw paggamit anak kay ikaw mo'y nagpamatuod nga puli. Ingon ta ka nga puli nga mao ni ang pagbaylo. Lahi ba ng pagbaylo o pagpuli? Gipulihan ba? Oh, sa ato pa ang Domingo mao na ikapito. O ang ikapito mao na po na'y Domingo. Mao na'y replacement. Kanae mo hubad naman sa change. Ang imo wa na man hubad ditso naman kang gipuli. Oh, wa mo gumang hambog nga maing laki ko na pero diya ka na sipyat sa imong tima, Brad Alvin. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Okay. Oh. Di ba ikaw may laguna-una lang pulo nga replace? Di usok pag change kay replace. Ikaw laguna na na. Nga dili ka gusto og pulo nga change kay ang imo replace ka. Doon na labasaw na lagi na akong nga replace. Sa to pa, ang pulo na nalimutaron nga nasayo ka. Ang pulo lang, Bridger. Wala akong masayop, boy. Wala akong masayop. Wala, mutubag na ko, ha? Wala akong masayop. Kay pag-ingon ako nga maunin siya di batihan, wala mo kayo maingon niya. Panaha-change na. Wala mo kayo maingon. Imo-imura mo na. Ayaw pa makak. Imong giingon niya nga, sige. Thumbs up ka, ni Adrio. Thumbs up ka. Oo niya karon. Mangita na po ka kanang change. Niya ang imong gipamatuod. Kanang gitawag puli. Unya meaning di anak change kanang change na lang di mong gibutang para nga wala kay meaning ana mo nang sayop ni mo Brad Alvin kay ni gamit kag pulong ang sakto din pulong na change kay mo nay gilitok sa Catechism page 50 dili puli natubag. Oh, sunod pangutana. Kay sige mo kag reklamo nga ang Biblia kami rin naghimo imo tong isulti ba dira sa publiko karon sa tubangan karon sa online video nato sa atong debate na inyo ra man ang mga Biblia Brad Alvin mga paraphrase kining akong gigamit Brad Jer asa man sa mga Biblia din akong giukap gani nang Catholic Bible iningon ra ba kung dili ni Catholic Bible mga dili ni Catholic ko nga mga Biblia asa man din nga Catholic Bible din nga paraphrase na akong gigamit tug-alang lungsod sa tinlo dai pamakak kining paraphrase dili mo ang aligar asa mis Catholic ko ani asa man unsa nga dili din na imo Katoliko. Tupaga, asa nga version din akong gigamit ka Katoliko? Ayaw pag-uwan-uwan na. Tupaga, hindi ka katubag. Ang gula na. Gitubag. Nasipyat ko. Gitubag, oy. Gitubag ka. Gitubag ka. Kundili na inyo. Nagtubag pa ko. Kundili na inyo. Para press gihapo na. Kaysa original din, wala man na gilitok nga chins. Kaabi na ninyo. Ato pa, Bridger. Oo, kaabi na ninyo. Na nasayop ka, na ang imong aligasyon kanina, nga amo ninyo hubad, kanyo ka, inyo ng hubad, karon di ay dili day amo, yun. No, nasayop yun day ka. Wala, wala ko masayop. Wala ko masayop, kaya ang giingon ako, ang akong giingon, nga kamoy nagkuhan sa Biblia, gipasiatab na ninyo, nga kamoy nag-iusas Biblia, kamoy naghatag kapitulo sa Biblia, o versikulos Biblia, inyo man ang gisulti. Na makakakday ko ana nga inyo man ang gisulti. Oh, klaro ana nga kami mo'y nag-compile sa Biblia o kapitulo bersikulo unya garon balibad ka. Unsa man ka? Sudto ka na lang gustinuo dia. Sakas na kayo mong tubag. Oh. Sa pangutana. In English translation, literally ka magini, day of rest. Unsa man ang adlaw sa Monsignor ra paborito niyong Sabadista? Nga mamalit ra mo mong sinsa man ang Monsignor ra Biblia. Unsa man ang adlaw, Domingo ni o Sabado? Kining day of rest diri ka. Unsa man nga verse lagi? Iklaro ang bersikulo. Oh, tanaw ko giplaso pinadayag uno Jesus paminaw lagi. Paminaw brother kay para okay, pinadayag uno Jesus. Oh, kining sa libya din ko. Nga lagpaspasa kay mukarat ang imong microphone diya. Oh, paminaw. Oh, uno Jesus, unsa may gingon diya? Paminaw gali, wa ka kabalo sa bersikulo. So balik ko lang kung pangutana. Oh, sige, sige. Hinay na to. Ah, sige. Pinadayag uno Jess, Revelations 1:10 sa Legal Translation nga Letra Last question na yan, tapos. Ka, Monsignor Yap na hubad, na paborito niyo ng Biblia sa Sabadista, unsa man ang adlaw, Domingo o Sabado, tugani kay Mr. Lord. Pili sa duha. Tubag. Tubag. Okay, tubag. Ah, oh, dayan tubag.
Tubag ko sa... Oh, lagi. Mone ang tubag. Elvin, tubag ko sa isa. Sa pinadayag uno Jes, diri sa dool sa... dool sa... dool sa tinuod sa translation sa kuan, kining sa Grigo, Day of the Lord sa din eh. Walay giingon din sa Turday, wapo giingon din Domingo. Muna nga, para press lagi na, Brad. Idungagan lang ninyo. Kay din eh sa Jes, paano ni siya, gitawag man ni siya o, gitawag ni siya o, Day of the Lord. Oh, Day of the Lord. Oh, na siya. Time. Oh, dili mo na ingon niya, Domingo na diya. Mr. Moderator, objection. Asa mo ka na namuko ng Domingo? Oh, humana ang oras. Sorot pangutana. Humana, humana ang oras. Ana na lang bawion niya sa nami pangutana pa. Sige, sige, Mr. Moderator. Same by double. Time set na. Okay. Grabe naman po kao. Sika, Abra Alvin, ano na, 10 minutes lang yun, no? Sika, stand. Okay, 10 minutes. Oh, karo lang, ha? Okay na. Okay, ready ka na, bro? Oh, ready na. Okay, sige, go. Dagang salamat, Mr. Moderator, Bad Johnson, atong amigo, o atong katbang kalong si Badgeri Laik sa 710 Baptist Church. Ganina, giyakusaran ko niya, mahigsoon kong mga listeners and viewers nga nasipiat niyo po na si Bad Alvin. Wali sa maminaw, nga ningin ko, ang original, dili ka ng Shabbat sa Aramaic o Hebrew nga Shabbat, kundi ang konsepto na gikan pag na derive sa Akkadian o sa Babylonia nga Sabato. Iyon siya, Sabaton ko sa Grigo. Ang sa mga brother, ay may binuang yung brother, kaya tilarong ni ato. Sige, kagkatapatawa ganina. Hindi ko kakalusot na ako, brother. So, pianta ka. Daggan mo namin ako, nakabidyo niya itong debate. Ikaw ron may namakak sa katawahan, huwag imong gibutang-butangan ang baba ni Brother Alvin Gitamundo, ng Catholic apologist. No? Ako'y matinudaan ng brother. I-research na niyo, manapod na theological word book, Sabato, good. Na-derive na yung mga Bible scholars that the Shabbat of the Hebrew and Aramaic concept of Israel is derived from the original Akkadian and Babylonian concept of Sabato, S-A-B-B-A-T-U, Sabato. Huwag ko may yung Sabato ng Grego. Kaya wala, brother. Yung mga guwang na rabata, kanang, ang ato ba, kanang formal magpinarong ta, ayaw lang magdibati, magsigi ka tapatawa. Kaya kalag mo na ito, brother, di maniyag-ayag. No? Ako seryoso lang yun ko. Kaya na, brother, usba nang inustal sa dinibatihan. Sige ka tapatawa, huwag may katawanan. Seryoso man tayo, brother. Nakaroon, ikado ha. Ano, na-booking na. Na, dire. Oh. Siya kung maiksong kung mga listeners and viewers, pati ka mo mga sabalista ba? Amin mo mga sabalista. Ay lang kayo, maglaban mo sa inyong debater. Naliman mo, authority ko mo siya kayo ini. Ang isa naman taong kabadjer, okay lang mo dyan ang mga sabalista. Kung may mga dagkong leader ng mga pastor, mga time siguro na yun yung ex-comikit ni si Badjeri Lai. Alam mo ba? Pastor, mga sabalista ng pastor, random house, mas authority ko mo siya. Inko, kumukulis, mas authority ka po siya. Suduhan ako, mas authority siya. Mapagawa kita ka ng debater dito na hambugiro kayo. Kamulabaw niyo mo, Badger. I hope ka na, Badger, na di lang kabakapon, isa't hambugiro. Yung lang ka-scholar, umangali ka na sa Latisaurus. May kusog ka mga kusarap, si Brad Alvin, ba siguro ni Kabalo replace, o siguro ni Kabalo ka ng puli. Hindi, karoon, ikaw din ang booking, ikaw din, wag Kabalo. Naging mga sarap, dire. Hindi ko lang ako pagbasa. O, kami mga Katoliko, tinawag nga kami sa Simbahan Katoliko. Ano yung binuang? Random House Rogers Thesaurus. Page 97. Change. Pasabot, exchange, replace, substitute. So may substitute lang. Isa lang ang word sa change. Pero sino na musta? Lang isa lang ang word sa replace. Pero sino na musta? Di same meaning na lang. Pwede na may mga. Naihin ko kami na. Dili pwede ka mangita din pag replace. Niya, pero ako taga-giipit, brother, kasi mas maing laki mo, moral the mouse, Rogers Thesaurus. Ikaw, nilang kung mas ikaw to what? Hindi ka gabi mo. Ayaw na, brother. Kini, o, Collins English Thesaurus. Ha? Collins English Thesaurus. Ako, yung kabdiri, mo, gihapon. Change, replace. Pariyar, substitute. Na, gidungagan pag substitute ni Collins, gidungagan pa ni sa Rogers Thesaurus, o, substitute. Di ba ka mudawat ng substitute? Lagi mo, replacement. Kaya sinonimo sa wala sila. Pagkabos kita, nagsalabutan ng nanaw eh. Kumonsyas man ang tanan na. Sige, kagpanaway na ako sa Katoliko, ngaway nabasa litra po litra.
ikaw may nabasa, gi-challenge. Pag may mabasa ka ba Saturday, Sabat, muna yung ipapahulay, ikapitong adlaw, sa mga Kristiyano, daw ka. Surrender din po. No? Huwag kayo mabasa na, mahuman na natin debate, huwag yung pana. Ya, mo palusot ka ba ka nga, dilimin na ako after matagong galabi, di mo man. Nakar, ako taga-deklaro pangunta na sa close examen. Kining sa lidyan, ya, day of rest, let up ulit ka, ha? Huwag mo po kaanong Biblia, huwag pa kay the wives, huwag pa kay Lydiard, huwag pa kay the Mrs. Bible. Eh, kusog ka na ako sa Brazil, huwag kanyang mga parapis kong gigamit. Mga Katolik ni, huwag Katolik din, puro ni Protestante. Huwag nasayop, nasayop na sagka. Ang kunay mo sayop, mabladal din si Piat ko, nangako sa ko, ngayon yun ang translation, Katolik, di din na Katolik ko, gigamit ang yung Katolik ko. Di rabag yung kamuhan kong Brazil, na ikaw yung masakpan bang maipit, mga nasayop pa. Kanang tao dito, makasala ka, niya, masakpan na kita, flagrante delicto, sakpan yun ka ba nga, di nga yun. Sakpan yun ka sa publiko. Inog yung inigar, delikado ng klaseng tawana. No, Bladjen? Kunya, dire, akong ipangutan na kan, honest question, no? Dinarong maning ato. Kini sa pinabay ko niya sa Lydia, litra po litra, day of rest, akong tabunan. Kung sa maning adlaw, sa Monsignor, yap, napaborito niyo sa barista, mamalit mo lang yung buka, Biblia, 5,000. Kaya yung sabrista ng mga tanag, Brother Bin, nakibaligya sa Monsignor Riyak, mahubad. Yan naman, Pastor, palito na po 5,000. Kung nakakabal din siya, 7,000 pa. Nagtinarong ko pangutangan ng budget, unsan ang adlaw, litra po litra, dumingin ko ba ng Sabado? Di, yung press mo na adlaw, na sige to. Yung pa, literal yung nagadal din, adlaw na sige to. Yes! Okay ka na. Yan ka lang, pangutangan ka lang, adlaw sa Ginoo. Unsan man na, litra po litra, sa Monsignor Riyak, nanibang pa ng Biblia, ha? Ay, click ko yung budget. Sakto gid ito ni Kumi nga banday na badalbi si Bajiri kay tinaron mo nang pangutana kanang categorical nga maipit siya madili ma question siya muli ko na mun sinyo siya kay pangutan man tay na tubo pero di ka kalusot lagi Bajir sa uban siguro mga safety makalusot ka sa kulo klaro na gid no sorry lang gid Bajir ano ikaw mo gid hagit ani di bakya gud ako ta sa guardi nga sauna di mo mga gitagit e maot nang mga hagita pagpakita das public ba nga kita gid hawod ba sa uban. Muna ako tambang yung wadya, amigo man kita, no? Sabot pa sa una, amigo man tayo kita, magdumtanay. Ya, undang na natanan na ito ng kinaiyay mo na nabito. Ang mga gita-gita pa, ya, minsan minimum berdamon sa radyo, ya, kunuhay, dugay mo tubag, ino minimum na talaw, ya, yung mga na. No, karoon, ya, tubang na ito, na sudaw na. No? Ikaduhan na sa ni, magpabaga, kaya lang mo, dito, mawaw ba? Dahil na sana na, kinaiyay nga din mayo. Na mapamatod ng das publiko niya mo, pugos niya tagsakto ka. Usa na sad na. Sunday mong re-derivate, pero revelations one time, gicharan sa gagaya, pag may mabasa ka ba dyan, Katolik o Protestante, nga ka ng Lord's Day, at lang sa Lino sa pinagay, gumudis, siyuda na nga challenge. Dili na Domingo, kay Saturday na. Saturday, dili Sunday. Dili din ako. Ito ko nabasa din di Sunday. Maliman ka lang adlaw sa Ginoo, yung ka-adlaw sa Ginoo na, the Lord's Day, yan ang kung ngayon Lord's Day na, Brother Bin. Sa ito ba nilalagin sa Ginoo? Ngayon sa mga nilalagin sa Ginoo, Brother? Saturday na? Buka pa na ka, Brother. Tikang-kang na ka. Sa ako pa lang pinirong baro, hindi ko kasunod. Eh, ako na nag-isirad ang daan. No? Kaya sa cross-examen, first cross-examen nyo, gito ba't tagad tinaro? Kaya sa pinirong namang baro, hindi ko cross-examen ka, tikang-kang ka dayon. Nga karoon, kaya tikang-kang magka, Brother, wala may chance na makabawi pa ka. Kung sa boxing kanina, tumumba na ka, nanakot ka, pero kay mo din yung hard fast rules na pag manak out ka, pildin na din ka sa mga boxing, iklara din ka sa kining referee. Bisan pagkatulot ka manak out, barog lagi akong padayan na itong debate, pero ang publiko, may balong na knock out ka na. Hindi nga na ba makatulit ko ba dyan? Madal din, alam kayo pa na si Jerry, ka tinod na ba? Last 2 minutes. Ipagawas yun akong litra po litra sa Biblia. Musyudan ko mo challenge si Bajiri. Una ang bagay sa Saturday, kaya buhara man tayo ni Badyan naglani, Saturday ba? Sa kalendaryo o Sunday? Sa pinagdaro ko ng Diyos, huwag yun kayo Saturday nga. Bisan ka lang na teksto ha, pinagdaro ko ng Diyos. Kanang buhat 20 city, huwag yun kayo teksto na nga Saturday na, yung pas Saturday sa gabi, yung sa din na Saturday sa gabi, Badyan, di ba na Sunday? Ay, Saturday na, ito ulit kakabalo ba Diyos, sa Jewish reckoning, it is already Sunday, na ipanubos niyo sa Saturday. Udabang ka ng good news Bible, hindi na makalaban mo. Huwag kayo mulaban ni mo, Badger. Ngayon kunin mo, Badger, na kay Dwayne Resolution, wala ka. Huwag kay Mrs. Bible, huwag kay Lydia Cessation. Sige, kaka ko sa mga aparatis, Katolik version. Hindi, Katolik ni version. Hindi mo mga nikailing ang mga version.
Nga na makasabot sa kuning bubadyar, nga huwag kakabalo sa kamaturan, kaya huwag mong kanyang Biblia ko. Pamalit sa mga Biblia ng uban para makasabot ka. Nga na nagkaiusan yung paraphrase bubadyar, nga Sunday na, Lord's Day, kaya sa church fathers, o sa mga original Biblia ng mga kining nagubad na pinaday ino Diyos, Domingo na, wala sa Spanish, yung fe in el Espiritu, in el Dia del Domingo, Spanish Bible, higika na sa Latin, Dies Dominica, sa Latin yun ang version sa Revelations 1.10, Metropolita. Nagikan na sa Kyriaki Himera, the day of the Lord, the Lord's Day, sa original Greek. Iyan ka ng Kyriaki Himera, Dies Dominica, in el Dia del Domingo, Sabado na. Sa pinaday ko na Jesus, bisag ka na, alam ko nakidebate si Orel, but Jeb, dito sa Lumagiti, pinaday ko na Jesus, na ako fixo. Tulog ka oras mo nagdebate, pinaday ko na Jesus, wag din tao si Orel, ipanimot na lang. Katawa ng mga Katolik ko nagtanaw, ay ole so ko ba dyan ba dyan? Kaya sa rebisi ko luwan, hindi mo malulong na like na Jesus. 7, 6, 5, may salamat, Mr. Mitri. 3, 2, 1, time is up. Okay, atong ayuhon reset ang time. 10 minutes cross-examination. Brad Jerry, ready? Okay. Okay, salamat okay. Salamat kayo. Sige, start. Unang pangutan na. Now, go. Unang pangutan na. Ang inyong libro, kay inyong mga ng libro, kay Bright Manga, ang inyong libro, wa ba magsulti nga ang ikapitong adlaw nga maong Sabado, pahulayan yapon, tubag? Tubag, yes, sa katekisim, katong kang German, pero kanang 70 dagi pahulayan, di mo dyan ni German, ni Peter German, Jewish Sabbath na Berger, dili na Christian Sabbath. Pag may mabasa kang German na Christian Sabbath, ipapahulay sa Kristiyano, muhura, kumubiya ko pagkasit. Huwag yun kayo, mabasa na kang German, Jewish Sabbath na Saturday, huwag lalis, antog ka ron. Ang akong pangutana, nasayod na baka, nga sa inyong libro, nagsugo nga ang Sabadong ikapito, pahulayan. Nasayod gana wala tubag. Ang tubag wa gisugo sa katigisim ni German, wala gisugo niya. Ang gibutang niya ang ikapito ng sa Hudiyo ng ipulayan, gibali na sa unang adlaw nga Domingo. Domingo na naman wala ikat mukti pa Domingo. Objection, Mr. Moderator. Tubag ta ka ba diyan? Tubag ang pangutana, Mr. Moderator. Sa bright nga tao. Tubag ta ka ba? Tubag. Ang akong pangutana, nasayod ka ba? Nga ang inyong libro nagsulting ang ikapitong adlaw mao Sabado, tumanon, nasayod ka na wala? Ayan. Tubag ha? Sa katikinsim, ang isgutan ng ikapitong adlaw sa pwede, sabudin mo lagi din si Kristiyano. Nasayod ka, nasayod pala sa Iglesia Katolika, di Sabado, di paano nyo na mahulay? Kung sa mga budget, kakumon siya sa anak. Lalo naman ka katikisim, gitulong ikapitong adlaw Sabado. Objection, Mr. Moderator. Wala, tubaga ang pangutana. Ayaw, nag-object pa ko, nag-object. Nag-object ka niko, hunong sa? Dili, patubag ka sa object ko. Para nga, dili ba masaag ka, Brad, ang akong pangutana, nasayod ka ba? Nasayod ka ba o wala? Kategorikal man, wala ka matubag. Nasayod ka, wala. Nga, nagsugo ng ikapito nga Sabado, tumanon. Nasayod ka na, wala. Tubag. Tubag. Ha, pamina Brother Ra, isang sapaw. Tubag, ang akong nasayran, ang among katekismo, katekismo na mo ha, ang gitudlo niya, nga giapirman sa katekismo na mo sa Sibang Katolik, huwag yun na inigar hantong sa pagbalik sa Ginoo. Nga kanang ipagtong adlaw nga Saturday, sa Hudiyo gina ipahulay. Kung sa Kristiyano, Domingo gina sa katekismo, malang ikaw ang masaya doon, ba't yung dawatan ng kamaturan, ay ipamugos ng katekismo, ba? Gisugo mig Saturday, di Saturday lang ta namin nagpahulay. Pastilan pag kumusin sa atin, hindi ko katulog, Mr. Moderator. Mr. Moderator. Apa? Ang akong pangutana kategorikal, nasayod ba? Yan. Kung nasayod, ingnag nasayod. Nasayod ka nga ang ikapito nga adlaw, nga mao ang Sabado, gisugo, nga angay gayod tumanon. Nasayod ka na wala? Sulting, di ka katubag na. Eh, pulihan. Tubag ka, gibalik-balik ka katubag. Nasayod ko, ana, kalong di pasabot na nasa katekisim, okay. Kalang ipatong adlaw ang pangkupalayan sa mga Hudiyo, Saturday. Pero di na sa Kristiyano, niyong di Kristiyano, huwag magaling ka kakot ng Kristiyano.
pamugos ba dyan? Di ko na po, hindi pamugos mo ba dyan? Ikaw sa nagbasa ka na yung referensya sa yung cellphone. Huwag ka na Kristiyano dyan. Kung sa baka ba dyan? Na Kristiyano dyan? Pag may Kristiyano dyan, daod ka. Okay, Mr. Moderator, matod pa niya. Nasayod siya. Ano lang punto? Kung nasayod ka, dinhi sa inyong basahon, kung nasayod ka nga nung niingon ka man, nga sa Hudiyo ni nga wa man magsulti dinhi, nga sa Hudiyo niingon man niya, tumanon ang pangutana, sayok ni o husto, categorical, tubag. Mr. Moderator, objection sa una kumuto ba? Mr. Moderator, objection. Sige. Lajon sa lang akong objection ngon ini. Moderate sa malang sigba sa Mr. Moderator, di gali siya mukutlo siya source. Dapat saban ako na resourceful ko, mukutlo ko sa ko source, page number, niya basahon yun akong statement. Dili kay moderate sa lang ako, kaya pwede ka magbutang-butang, unay mong ipahid nga at isip na si Katoliko. That is unfair, Mr. Moderator. Pabasa sa sasayang reference. Kaya basin sa badista na i-reference. Pukunta na si Katoliko. Okay. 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 Ito pa gana. Yeah, turuhon kana ha. Kana. Stop the clock. Oh. Okay. So, utruhon ang pangutana, klaruhon ang pangutana. Oh. Tapos og inyo ba di? Katisismo. Okay. Sige. Katisismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Oh. Nagtudlo din ni, aklaroon na to ha, di manggugga mo tuman, anigod. Ano sa page number, Jeff? Ano, aklaro magbasa? Iklaro, oy. Ako pa na ihatag ni mo. Page 268. Sige, Andre. Busa ang Ginoong Diyos, nagmando kaninyo. Oh, nagmando kaninyo lagi. Ngayon sa, tumanon ang adlawng Sabado. Ang pangutana, sayok ni Hosto, tubag. Pero sa budget, ang page, balik ka sa page, una kong matubag. Ang page. Oh, na, wala ka kaklaro. Di, page number lang, page number. Ako rin wala kaklaro. Kaya ikaw mo'y bright. Di, page number. Andreo, page 268. Oh, busa ang Ginoong inyong Diyos, nagmando kaninyo sa pagtuman sa Sabado. Adlong igpapahulay. Ang pagutan na, sayop ni, o hosto, tubag. Tubag. Ang giretrido, yeah, sa katekismo, Sabado lang, sa Saturday, sa mga Hudyo, dili sa Kristiyano. Huwag ani kayo nabasa lagi Kristiyano. Nakaya nabasa ba dyan Kristiyano? Hindi mo magilumbungan ng mga tao. Ayaw pag-miskoto na, ibutang ni mo. Dahil ganyan, salaysay na, katong para sa mga Hudyo, na tumanan yun, di ba tuman sa Diyos, ang Sabado, sa mga Hudyo. Huwag may Kristiyano katulik ko niya, huwag ganyan sa balista. Napakita pa. Ang kuno ni Moron, Brother Alvin, ang kuno na ni mo, nga ang Katoliko nagsulti, nga ipadayon ang pagtuman sa Sabado. Kay sa Hudiyo makana, pero nagsulti nga ipatuman. Aang ko na kanya na, tubag. Ang giingon diya, ipatuman na sa Diyos, nga ito sa mga Hudiyo, dili sa mga Katolikong Kristiyano. Huwag ina ba sa Katolikong Kristiyano? Ayaw, butang magpangay ba dyan ang katekismo? Huwag pa Hudiyo din. Busa ang Ginoong inyong Diyos, nagmando kaninyo sa pagtuman sa Sabado. Adlawng igpapahulay. Ah, may diyo diyo man. Tumutumo man ang imo. Tubaga. Husto ni sa'yo. Tubag. Husto na, pero dili na referido. Husto. Oh, pamanas ako. Pero dili na referido sa Kristiyano. Kaya ka lang Sabado gikot mo na. Exodo 28:11. Sa dikalog na sa napulo kasugo sa panahon sa Hudiyo, katawan pa sa Diyos. So kung sakop ka sa Hudiyo, tumanon ka na, kaya ka Hudiyo ka ba? Inabi, Kristo na ibi, Diyos na ibi, Pilipino ka, Amerikano, nagpag-Hudiyo ka, sakop sa sinaguga ni Satanas, so kailangan pagtumana na. Iman ka Hudiyo. Pangutana. Pangutana. Sige. Ang pangutana, maone, Brad Alvin, nagpasabot ba? Nga uyon ka nga nagsugo o nagsulti ang inyong librong katisismong Bisaya nga tumana ninyo ang Sabado. O yun, nakain eh. Kay kamo'y nagsulti. Tubag. Tubag, Gadjel. Now, katisismong Bisaya. O yun ka. Alang sa Katolikong Pilipino. Paninaw, kay tubag pa ko. Paninit. Kung sa may ipasabot dili. O? Kung sa may ipasabot sa pahulay.
ang pahulay sa Domingo nagkahulugan sa pahulay diya sa presensya sa Diyos. Domingo lagi may pahulay sa katekismo. Ganun na Sabado man taong nga dyan. Kumplito ha, bladyan ang katekismo. Ayaw, ayaw nilang sisi. Ayaw pala ng sisi, bladyan. Sakpan ka. Nangutan na ko ni mo, Ben. Nangutan na ko ni mo. Gibasa naman ako ni. Gibasa na ko ni. Nga. Naman ni, kumplito man ni. Gibasa na ko ni. Nga nagmando kaninyo. Kamu man yun. Sa pagtuman sa Sabado. Ay paglilihay. Ngayon di man gamo angkon nga gisugo man mo, oh, giklaro, nagmando kaninyo, oh, sa pagtuman sa Sabado, adlong igpapahulay ang pangutana, husto sayo, tubag. Tubag, alam sa mga Hudyo, husto na ba, Jer? Pero ikaw di ka Hudyo, kami sa dili, labi pa. Pero ang ipasabot na sa pahina, 312, oh, libro gini ako, dili ng kotisyon ng imo, pwede minin mo binuangan niya, Jer, hindi kotisyon, 312. Ang pahulay sa Domingo nagkahulugan sa pahulay diya sa presensya sa Diyos. Muna yung katikisim na mong badya, Domingo, dili sa Padlo. Di man nito ka kapahulay. Pagkas ka badya, sorry. You failed. Sato pa. Miserably failed. Sato pa. Matod pa ni mo nga sakto na para sa Diyo. Kining sakto, musupat, yes, dili. Tubag. Yes, Domingo sa Kristiyano. Yes. Tubag. Sato pa, di ka musupat. Yes, sa Hudiyo. Di ka musupat. Di ka Hudiyo, nagpag-hudiyo na sakop sa sinabi. Dili, di ba ka musupat? Sulti man sa inyong katekismo. Dili ka ba musupat nini? Ha? Paminaw, dili ka ba musupat nini? Kay matod pa nimo. Magsugo, nagingon din eh. Nagsulti ba dahi ang katoliko nga magsugo nga sa pagtuman sa pag tuman sa Sabado? Nagsugo dahi ang katoliko niya na? Tubag. Tubag, Domingo gigisugo dito. Page 312, Domingo may gisugo. Nang lansis ka ba dyan? Anong Sabato dyan, ay ikapahulay kapitulado. Sige, tubago na lang, tubago na lang. Humano lang tubag. Hindi nagsisig ba dyan, ikatawa ka. Hindi ka mo lang po sa ba dyan. Talon, pangunta na. Oh, wala na. Light out. Yaan ka na ka dyan kay... Ha? Time's up. Wala na. Okay, okay, okay. Punapod. Okay. Second stand. Negative. 14 minutes. Okay. Okay. Akara. Salamat. Karang-karali. Sige. Okay. Time start. Go. Ako naluoy lang yung guni, Brother Alvin. Kay amigo mong good man eh. Sige, kusag paningkamot na tikangkang si Brad Jire. Siya siya resulti ba? Ha? Self-serving kayo ba? Kusag kinsay ang kontra, pildi na. Oo, mantana. Oo, ta. Grabing sinupak-supak nila sa mao nga Sabado. Gisupak yun nila, kay gilis dan yun nila. Pero ang pangutana na ako, nagasugo man noon. Ah, niya nga, Domingo. Gasugo naman noon, mga kaigsunan niya. Kumanon ang Sabado nga igpapahulay. Sao naman. Unya, ako'y natikangkang bin. Paghinulusol na Binoy. Pinulusol sa imong mga kasalanan. Ha? Ayaw pagtuon og sungag-sungag sa balaod sa Ginoo. Kung saan ang taong ka? Ingon ba ka nga ako'y matikangkang? Ikaw pag'y makatikangkang sa ako? Ha? Kadaghana ng inyong mga nangatikangkang na ikaw pag'y makatikangkang. Katuray mong pangutana makatikangkang? Hindi ka katikangkang, anak. Nga naman, nagamit ka og mga Bible nga layo ra kayo siya sa dool sa original. Ano magamit man ka ng cheese nga wa man adre? Ha? Kaya dili man yung katoliko. Og dili na katoliko, pero igagaw mo, puros mo Domingo. Muna klaro diya, wag ganit kakaguba sa Levitico 16:31 nga ang adlaw ipahulay, way pagkatapos, o niya, taposo ninyo. Wa mo mauwa na. O niya, mingon pa nga, ako mo'y pinang, priority kay kita may ga ano imo mantang isungag-sungag na nang imong mga banggiitan mangkana ni imong libro kita nagdebate dire. Oh, iklaro na nako kita ga debate. Usa priority ko may mutubag ana, di ba na mutubag nimo? Oh, na iklaro. Unya mingon siya mga kaigsuunan nga kana laging Sabado gi gipulihan na. Isa may mupulihan na. O malagi maglitok si Kristo bin. Sa pagkayab niya sa langit, o malagi mingon nga, Dro, Pedro, kamo, Pablo, mo, ato naman kong langit, ing nasik, kamundo ka nga, ang Domingo, muna ipuli si Kapito. Wala
konsulti na. Importante na kung tinuod pa nga gipulihan yun na mga kaigsunan. Dili na ililong ni Kristo. Kaya gunang gibatasan. Dili na ililong niya. Nga naman, gipulihan na. Iyan ang gisultihan ng mga apostoles. Re, magtapok na mga apostoles. Ha? O kamo mga apostoles, ha? Kung kayab naman ko sa langit, ang Domingo mo na ipulis ikapitong adlong igpapaulay, ha? Wala magsulti si Kristo. Mingong pagka ako naglipat-lipat, ikaw mo'y naglipat-lipat. Kaya dili pwede nga imong ilis-ilisa imo ng puli-pulihan, nga wa magsulti si Kristo. Nagsulti pa si Kristo nga, mukayab na kuglangit. Alvin, ang Domingo mo na ipuli niya. Wala. Wa gyud magsulti niya, ako'y looy. Ang makaluluoy bin, sultihan ni Gabin, kanang tao nga magsigig sungag-sungag sa sugo sa Ginoo. May panahon ra nga makasabot ra ka. Siguro, dili pa karon ka makasabot. Pero may mga panahon makasabot ra ka. Bubiya ra ka diya. Maayo ka sa pagbasa sa mga history, grabe wa ka kasabot, anak. Nga kung gi-change pa na sa Biblia, ganun i-change pa na ninyo mga Katoliko. Nga nung gipaningkamutan man nga sa Iglesia Katolika, gi-change ang Saturday. Kung tinuod pang gi-change sa Biblia, be, logic na. Una na ang pag-aayo. Ha? Huwag ka kasabot sa ako, dilito hagit akong gingon niya ko. Aron mag-unique ta, mag-debate, igsoon batok, igsoon. Duhami ka igsoon, sample. Si Alvin Kitamundok, si Ramon. Wala ko yung mga hagit niyo. Unique ang debate ba? Si Gitgano Brothers, Laig Brothers, Kitamundok Brothers. Unya, muhingo ko ng hagit ko ninyo. Wala, kung doon na may mga debate, mga brothers, unique ba? Para nga, daghang maminaw. Ayaw kong tumutumu eh. Kini, oh, daghang kayong mga kwan ha? Kining debate na to, diri pa ni sa Surigao, pero wala matuman to. Unya, karon, ngayong pagka nga, ipahagit, tagaan ko ng number, ipahagit ko. Oh, ikaw may nagsulting ipahagit, eh, giton ka. Ikaw may kasugo. Pagit ko. Kaya ako mo'y champion ron. Ako mo'y kwan ron ng international ko kung sa boxidor pa. Ako, tikangkang ko na magkiksunan. Ay, tikangkang. Katong imong pangutana, makatikangkang. Dito makatikangkang. Walay kamatuuran mga kiksunan. Walay kamatuuran. Desa, kapila pa ka maglitok og Domingo. Pero ang imong tema bin, gipulis ikapitong adlaw nga igpapahulay. Pangitaan ng ikapitong adlong igpapahulay. Kay maunay imong giakseptar nga maunay tema ni mo. O, nga gipuli ang Domingo sa ikapitong adlaw. Kana? Muna imong lulan. Pero wa magkakapano na, wa magkakapabaro ka na. Unya, mingong kang natumba ko. Unya, imo pa kong badlong mukatawa. Sa man ay gusto nimo manghilak ta dire. O na nga, always na kwan ba, lipay ta ba, dili ta man sigig kasuko, dili ta sigig sapot-sapot, ano ba, dili kay saputon ra kay ka, ayaw, relax lang. Dibati ni, dili ni ingon nga, binuksingay ta. Dibati ni, relax lang, diha. Ay laga, kwan yan, natikangkang na kuno ko. Ay natikangkang. Ako natikangkang sa imong pangutana. Nga pagkasayon, ayun, kayo tumagun ng iyang pangutana. Oh, nga naman, hindi niya nagdala kong King James Version, wala, gingon na gichange. Wala, ambot asam, nagsalig po siya ng mga Bible nga iyang gidala-dala mga kiksunan niya, na ay Biblia din he, nga King James Version, o nag-authorize mga kiksunan, nga ato ni siyang basahon. Ayaw si pangutlo itong mga paraphrase nga idugandungagan. Ayaw. O nang giklaro mga kaigsunan. Walay nabasa siya nga ang Domingo gipuli sa ikapitong adlaw nga mao ang adlaw igpapahulay. Wala kay nabasa anak bin. Kusa, ayaw pang panghambog din nga natikangkang ko.
Grabe ikaw raman po'y nakalitok anang natikang kangko. Kinirabang mo tuktugaok bin, kining mo putak, moro ba na'y nangitlog? Basin ikaw niya ni tikang kang. At ang panay mo, wag yung kuno siya, ang wag kuno siya mingon, wag kuno siya mo, ingon niya sa baton niya, Hebro. Iklaro na, gilista gani na ako dayon. Oh, onya dili ka mo dawat og imong kapakyasan. Dawat, uy, kay gusto makakagmaluwas. Dawat ya, amigo, be, kay ta. Atong pagka-amigo, wag kita magkita. 2 minutes. Amigo kita, kay... Oh, salamat. Pila, minuto? 2 minutes. Okay, salamat kay, salamat. O ni mga kaigsunan, giklaro man yun. Akong gipaabot good niya, kanabang ang Domingo gipuli sa ikapitong adlaw nga maong adlaw igpapahulay. Kana ba kay mo binay imong gipasalig unya karon silang kagbasa-basa tong Lord's Day unya basa na pugka to. Ati man na ang imong tima, dibati ni bindili ni ingon nga nagtudlo ka kay professor ka. Dibati ni ikinanglan nimo nga balikan nimo nang imong tima. Dako na ninimong pagtulon ang binsunod debate, bantay ang tema. Bantay kay diha ka matikalbong ba? Bantay na kay makaluluoy ka, nagtuo ka nga sige kag kadaog, pero ang laktod pagkasulti, wa pa kay daog. Nga naman, kining tao nga self-serving, bisag pildi, mingog yapog daog. O na, muna'y bantayan nimo. Kung gusto kang maluwas bin, pag inulsol na, ayaw na si panungag, sa balaod sa Ginoo labi na sa adlong ikapito nga walay katapusan adlong igpapahulay ayaw na sigsungag kay wala kay katungod ana kay kung ikaw may mag-usob-usob ana na igo kas Daniel City 25 nga nag-usab sa kasuguan ug sa panahon mga tao ni nga mapasipalahon o nay bantayan ni mo bins pag-ayo ayaw pag-ingog sige tikangkang kay luma na na demoralize. Luma na nang tikangkang ka. Tikangkang ka. 7, 6, 5, ikaw magkatikangkang. 4, o istorya na na nimo. 2, 1, okay. Time. Salamat kayo. Thank you very much. Okay. Set na ito ang time. Reset. 10 minutes for cross-examination. 10. Okay, ready? For cross-examination, time start now. Go. Okay, unang pangunta lang, Brad Jerry Laig sa Seventh Adventist Church. Kining ato, oh, sige. Quotation magini sa katekismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino, na pahina 312. Unsa man diri gisulti sa mong katekismo ang among pahulay, Domingo o Sabado? Tubag. Okay, labot o Sabado, Domingo ba na? Kasi mo dito, tubag ba? Objection. Oh, tubag lagi. Tubag lagi. Oh, saman. Dani, sa may kategorikal mo na. Kategorikal gani, sumala din sa page 212 sa among libro. Katekismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Kung sa may gitudlo nga pahulayan na mong mga Katolikong nga Kristiyano, litra po litra din sa pahina 212. Para mo pili Angel, pag tinarong, Sabado o Domingo? Asa man sa doon? Tinarong dito ni Gako. Kaya pag-unahon na og paminaw sa lagi, mo nang masaag ka, hindi ka maminaw. Paminaw, natural Domingo kay inyo mana. Tabag. Natural kay inyo Domingo mana. Paminaw. Salamat. Natural nga Domingo kay inyo mana. Pero din ay kini akong gibasa bisag nagtudlo man niya ang Sabado paga tumanon. Nganong wa mo mumutuman ana kanano inyong gituman. Tumanon to niya ning duha para patas. Oh, natubag imong pangutana. Oh, sunod pangutana. Sa to pangkuno na mga kay Domingo magdeng gisubo sa mga paulay sa mga katekismo ayin at ritual ang kanay mong quotation sa mga Hudiyo gede na ang kuno na nila inyo ni dili ni sudi inyo ni ay kinaanas inyo ano na mo ipapahulay budget o inyo na og nagsugo busa ang Ginoong inyong Dios nagmando kaninyo sa pagtuman adlong igpapahulay unya iduso na sa amo nga kamo may patumanon ini. Mga lagi, sunod na kung pangunta mo, Bajek. Sa ito pang katekismo nga mo, nagtudlo, ay sa komentaryo ni Bajek, kinangunta na po. Sige. Nagtudlo din mong katekismo na mong katoliko nga, duha din mong pahulay, Sabado, Domingo, Bajek. Ha?
Siguro kay mo man inabasa din eh. Anong madlong na ninyo ang inyong magsusulat din ano? Sa ako mo po yung basulo niya ikaw ramang kong gabasa? Sige, ato lang labihan ba dyan? Huwag yun ha. Okay, ito ta sa lang pangutana. Sige, sige. Next question. Na kay Murag Diduso ka, di ba? Next question. Ang sunod ako pangutana, idawat ba nimo ang tinaan sa karaang kasabutan din ang Diyos naghimo ining kasabutan na uban sa Israel ganyang katawhan mao kining pagpili sa adlong Sabado no nga seremonyal sumala sa Deuteronomy 5:12-15 na ingipili sa Sama. Diyos kining adlaw kay nigawa sila sa ito dawaton nimo mo ning timaan mo ning nga Sabat ni pagpaulay sa mga Hudyo dawaton nimo yes or no kategorikal okay. Asa man sa yes or no. Yes, dawato na kay Sabadogo na. Sabadogo na. Pero ang tema nato, nga ang Domingo, pulihan ang Domingo, pulis ikapitong adlaw nga mao ang adlong igpapahulay. Muna itong topiko. Okay. Ay gagan natong mga karaang tugon. Karon ba kining imong tema alahil nga ni ayaw itong mga karaan kay ila man to. Sunod pangutana. Salamat sa imong pagtubag. Yes day. Sunod ko pangutana, kung na itong karaang tugon, ang karaang kasabutan, nga gitapos na sumala sa Hebreo 8:13, ang katubang timaan nga ipapahulay sa karaang kasabutan, wala bagong tapusa, bisa lang katong kasabutan, naundang na, kaya doon na bagong kasabutan, nagpadayon lang gihapon itong timaan sa karaan, yes or no? Nagpadayon, kaya nagingon ng Levitico 16:31, paminaw, nagpadayon lagi. Nagpadayon ang adlong igpapahulay kay way katapusan Levitico 16:31. Oh, ano sa ala na matapos bin? Roma City 1 kun ang tao mamatay na. Okay, sunod matapos na kay ang kasuguan dili na makabuot kaniya. Paminaw nagtubag pa ko ayo pagsapaw. Oh, diya na matapos kun mamatay niya. Buhi pa man kang ano man kamutuman nga gitudlo sa inyong katekismo nga tumanon. Sunod pangutana. But ba namang ipasok ang timaan ng morning sabat, ipapahuli, timaan taliwala sa Diyos o sa Israel, nagpadayon ng yapon, bisan katuyang gitimanan ng kasabutan na undang na? Yes or no? Okay, nagpadayon yapon, Ben. Kay katong giundang, Ben. Mga patay na to, Ben. Kay Roma City 1. Paminaw, Roma City 1, makabuot lamang ang kasuguan kung buhi pa. Kung patay na, undang na. Nga kay mga buhi, pamanta, padayon pa ta. Ikaw ramay ni undang. Katubag. Nindot katubag. Sunod ka pangutana. Oh, sige, salamat. Baka uyun ba? Kana, o. Oh. Unsa man day mas importante, Brother? Ha? Paminaw, sa akong pangutana. Unsa day mas importante? Ang timaan nga nagtimaan sa kasabutan o ang kasabutan nga gitimanan sa timaan? Asa sa duha? Para wala na magkastima ni mo, anak. Nag-isgot naman tag mga timaan-timaan. Balik-balik kipo ito ng imong... Paminaw, balik-balik kipo na. Ang iyon lang ko nimo, balik-balik kipo na nimo imong tima. Napadong naman kas mga timaan o mga... Ibali-bali raman na nimo. Ang imong kategorikal ba, dili ba dawat? Balibalihon rin nimo. Mr. Moderator, objection na nimo, Brad. Oo. Muna nga, i-klaro ang pangutana. Ayaw nang ibali-bali. Kay bawa ko, anak. Objection mo sa Mr. Moderator. Sunod pangutana. Brad Johnson? Objection sa Brad Johnson? Aba. Ang ako objection, Brad Johnson, Mr. Moderator, gusto na ko ipatubag yun niya ang categorical question na ako. Hindi kayo magreklamo siya sa akong pangutana. Kundi tubag ko niya. Kaya ang iyang... pagtubag sa pangutana. So balikon ako, Mr. Moderator, ipatubag yun niya asa sa duha. Balikon ako ang pangutana. Asa yung mas importante, Brad Jer? Ang timaan nga nagtimaan sa kasabutan o ang kasabutan nga gitimanan sa timaan asa sa duha? Pili sa duha, Brother. Utugan lang ako kasabot sa pangutana. Objection, counter objection, Mr. Moderator. Sige, objection. Counter objection. Dili man na pwede magkategorikal, wa man ikabaw kung say kategorikal. Ang kategorikal, positive o negative. Poros man na positive ya. Pagtuunog kategorikal, oy. Puros na positive. Negative o negative o positive mo na siya ay categorical pilian. Mauro man ay, mauro man ang gibali-bali. Oy, di maghibalo din eh o categorical. Moderator, objection mo. Ipit yun po niya, Mr. Moderator. Di pa dawat.
Mupus nyo kong sa mudrito. Dawa, Mr. Mudrito. Ha, publiko ninyo sa mudrito. Sige, sige, sige. Kumbagatid siya. Otherwise, kung siya, di siya katubag. Ang kuna lang ba dyan, di ka katubag? Yung lima question. Tubag, oy. Manabay akong tubag. Asa mo siya? Atubag na ko, kanang imong kategorikal dili madawat kay puro positive. Ang kategorikal din, negative o positive. Positive o negative. Puros man asakto. Kanang imong pirmerong ipangutana. Kanang ikaduha. Puros man asakto niya. Saan yung pagpapili, anak nga? Di mo na madawat imong kategorikal? Nunod pangutana. Ano kakabaw? Kategorikal mo? Next. Puros sakto. Ha? Puro sakto. Puros gani. Puros sakto. Bago lang naman. Ngayon ka. Pangutana sa? Puros sakto. Ako kong pangutana. Paluwa. Sakto din yung ang timaan nagpadayon di siya nagkasabutan ang hunong na sa karaan e mag-una sakto din na sakto sa din nga ang timaan na alang niya kung gusto nga ang kasabutan asa mo si Tuma sakto lagi na puro sakto nga no tubag ko ha nga nung puro sakto ang kasabutan bisag yan ay bagong kasabutan pero ang gikasabutan na ara sampol. Ang kabaw ibaligya bahinog duha. Wala man mahalin, nara gyapon ang kabaw tambok gyapon giusab nila ang kasabutan pero ang kabaw nara gyapon. Ang Ten Commandments na arabisat ang kanang kasabutan may kausaban sa mga Israel. O mo na, tubag imo pangutan na. Sige, ako bisag was topic. Sige, sige, next question. Ibigay ka mo tubag. Sige, sunod pangutan ha. Tanaw. Buhat 20 versikulo 7. Nahibalo ka ba nga sa original Greek ni Bethel, kining Domingo dere o unang adlaw sa simana, gitawag ni sa Grego, Mianton sa baton, one of the Sabbaths. Kabalo ka na, wa? Nasayod ba ka na? Kanang gitawag Mian sa baton? Oo, oh, nasayod ka na, yes or no? Gitawag na siya kabahin sa simana. Kabalo ko ana. O sa to pa, one of the Sabbaths, literal yun, you know? One of the Sabbaths. Dili, one of the Sabbath, kabahin sa week, kay kanang week, Brad Alvin, Sabaton dya po itawag, ana. Virgil, kanang pulong kabahin, unsa ba siya? Kanang niyan, kabahin na. Ang kabahin ba, pareha ba sa one? Kanang niyan, isa ba na? Unsa man kay? Isa na, pero asa man, we? Oo. Oh. Pero dili na matawag na to og sanding ano man. Wala may himira diya. Miyan sa baton, pero asa mang himira? O, asa mang adlaw diya? Wala. O, di matawag. Editor, luwasig ko po kiri mangutanan ako. Kaya ako'y mangutanan niya. She's under... Wala, wag ko mangutanan. Itubag, goy. Itubag ko sa imong pangutana. Sunod pangutana. Nindot. O. Oh, balik ko na po. Kanyang pulong sa in-English. Litra po ka English meaning at translation sa mga Bible scholars. One of the Sabbaths. Di ba? Sabbaths. Usa sa Sabbaths. Mo na literal meaning ana. Mutuo ka lang. Mo na literal meaning. O, di ka mo dawat. Yes or no? One of the Sabbaths. Usa yun ka ipapahulay. Mutuo ka na. Literal. Litra po ka. Based on the original Greek. O, di ka mutuo. Oh. Asa sa duha? Mutuo ko na nga. Isa ra ka ipapahulay. Moro kong iagi. Ito ko na nga isa ra kay papahulay bin. Sa Bandura gyud, kanay lain. Kanang imo diha nga Domingo, wala na kay way himira. Sunod pangutan sa baton ra. Sunod pangutan ni. Oh, last question tapos to bagon. Sa Bandura. Sige, last question. Pakiulit. Otro ang pangutan na kay last question na nya to bagon humana, wala tay time. Pakiulit ang pangutan. Sige, pangutan na. Bago lang yun, please ko lang yun sa inyong baba o sa dila. Oo, oo na. Namingin ka, wala nga nagpapulay Sabado, sumala sa buwak 27. Doon ay Sabado dili rin. Sa original Greek Badger, doon na wala. Tubag. Oo, tubag. Sabado dito. Ikaw rin gaingon niya first. Ikaw rin gaingon niya first Sabat. Sa manang Sabat, Sabado man na. Ay naon, samang ka. Ay, wala naman ka kadumdum. Nakalimutan naman ka. Kanang Sabat sa Spanish, Sabado na. Niya mingong kagwala. Ay, way klaro ni Ubin. Manay, wala okay. Klaro. Ingon wa ko din sa bato, kana din sa bato sum din na. Time na. Ikaw din. Salamat kay Ben. Ha. Ayan. Okay, so okay. Sadya kayo ning debate. Ay pasensya na mo, di ko kapugo nga makatawa ko pareho man sila pareho mo ko malipay nila. Tubag og pangutana. So ayo kayo kay kuan sila parehong kalmado. So ana gyud ang debate, mag-amigo man ang duha.
So, ato na ta sa conclusion, mga kaigsuunan. Ato na po ta sa 5 minutes conclusion, gikasabutan, sugot man ng both party nga ang unang maghatag conclusion ang negative. So, una na ito madunggan sa pinaka conclusion na si Brad Jerry. Ang pinaka last ay si Brad Alben. Sige, Brad Jerry, okay ka na? 5 minutes? Okay. Okay, salamat. Salamat kayo. Okay, sige, go. Kining, salamat kayo. 5 minutes lang, no? 5 minutes lang. Okay, okay. Napag yun, no? Nga nung gitawag na mga kaigsuna nila o gitawag nila o Gis Dominica, unya sa hubad yun ana, gitawag na siya o Day of Lord. Kay kanang Dominica, ika na siya sa pulong Dominicus. Kaya sa ato pa sa English, of Lord. Unya kanang days muna siyang gitawag nga adlaw. Oh, pero nga naman, dire sa The Faith Explained 3rd edition sa Catholic mga kaigsunan. Oh, iklaro gyud diri ha. Mo na nang giingon dias Google nga Declision Sunday. It changed na. Dire ho. Nothing is said in the Bible about the change of the Lord's day. So, it changed from Saturday to Sunday. Oh, we know of the change only from tradition of the church. Klaro kayo. Mo, di na, mga kaigsuunan. Mo na yung giingilitok niya sa Google's mga igala nga Declision Sunday. Kay inusob na di ay. Inusob na mga kapag mga kaigsuunan. Oh, niya pa oh. Lord's Day, church changed the Lord's Day for a psychological reason to emphasize the fact that Old Testament worship of the Hebrews, which had been preparation for the coming of the Messiah. Pero ang saging nila dre, nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. Palpak mga kaigsunan. Pero naka, ngayon lang ko sorry sa atong amigo nga si Alvin niya, ako nasa ning ibulgar bin, kaya para nga, mahigmata po ni atong mga kaigsunan. Oh, atong giklaro yun, mga kaigsunan. Unya, giklaro po sa ilang mga libro, maugyapon tong libro ha. Sunday is traditional consecrated by Christian pity, good works, and humble service to the sick. Christian will also sanctified Sunday. Sanctified because of Sunday is traditionally. Oh, kaya mo say traditionally, tradition lang sa tao lang, gisulat lang na sa tao. Wala sa Biblia mga kaigsunan. Wala sa Biblia. Niya pa. Oh, niya pa mga kaigsunan. We know that the Old Testament times, it was the seventh day of the week, the Sabbath day, which was observed as the Lord's Day. Ni agyod. Ang Lord's Day di ay, Brad Alvin, mao ang Saturday. Inyo na isunod ha. That was the law as God gave into the Moses on Mount Sinai. Remember to keep holy the Sabbath day. Dito pa na sa unang gitawag og Lord's Day. Nga nung na Domingo naman ang Lord's Day. Gi change na ang Saturday ngadto sa Sunday. O kana dili nila na malilong kay ang Catechism page 50 klaro man gyud nga gi change nila. Kay gi change maura man sa replacement, maamato pa niya maura ko nang replacement. Nagpasabot ang Iglesia Katolika mo ray nagpuli. Dili biblical kay wala man magsulti si Kristo nga pulihan na og Domingo ha kay moadto na pug langit. Wala siya magsulti, Brad Alvin. Una nga, ayaw pag-ingon nga, patakataka nga, ingon nga, natikang kang na, alay mo na, ingon ka nga, pangginoon nga ato, unya karon ron, ingon ka, sige ka, patikang kang, pildi, lili mo na, di mo na, self-serving mo na, imu-imura mo na, unya karon ron, bas lang tika, ingon tikang nga pildi po, tikang kang kahapla, ligid, o, sukamod ka,
dili kaganahan ana. Oh, pero para nako mga kigsunan, si Brother Alvin wala kapabarog sa iyang topiko mga kigsunan. Kaya nga naman, wala niya gisulti nga gi-change di ay ang Saturday nga Lord's Day ngadto sa Sunday. Oh, ila kana nga basahon? Ha? Ila kana nga basahon mga kigsunan? Hmm. O na nga, akong gitaro lang yun pag-ayo kapag mga igsoon. One, time. Nga at least, time. Paghatag kong mensahe nga to sa atong igsoon. Okay, salamat kayo. Thank you, Brother Jerry. Okay, thank you very much, Brother Alvin, o kauban sa iyong tanang kaubanan. Thank you very much sa inyong pakikuban ning atong tulumanon. Thank you. Okay, thank you, Brother Jerry. So, atong paminawon ang conclusion from na affirmative, Brother Alvin, ready? Thank you very much, Mr. Moderator. Ug sa akong amigo si Brad Jerry Lahig. Pero I'm sad to tell the public na si Brad Jerry dili matinud-an ng Brad Jerry. Ano man, akong libro, klaro kayo. Nasakpan ka, Brad Jerry, kanay mong quotation, klaro kayo na ang kanang gisugod base sa Decalog, Exodus 20:8-11, iputlo niya sa 3rd commandment, sa Hudyo na, itong Saturday nga, 7th day, sa usauna. Pero din sa page 312, libro din ako, dili ka na yung cellphone. Gitudlog nga, alam ka pahulay na mong Katoliko, Domingo. So nadilim makaroon, doon hindi ka pahulay ang Katoliko, Sabado, Domingo. Ayaw, ayaw, Badger. Ayaw, ganyan tayo, Badger. Kaya kami mga Katoliko, di tayo may bubutan na ngayon mo nalang ng season niya. Doon mo ipapahulay, Sabado, Domingo. Ang katawanan ka na sa mga Katoliko, Badger. Not out with any debate, ha. Unya, diri sa gipangutanan ako sa ganina mga igsoon, dili ma-question na, Brother. That is also categorical. Papili unta kag dua choice between. Pura ba mga tala ko nimo, unsa man ang kulor ba dyan sa hayag, puti na o itong. Categorical lang eh, mapili ka ko salang. Ayun, pag-explain ba dyan, hindi na categorical. Ay, kung tudlo, eh, dugay na ko nga di Batista. If you are asked a question, a choice between A and B, that is categorical because the category is between two. You have a choice. Ang klaro na ba dyan, ipasudan pa ka, ipaigit ka sa budi nito, ipatubag, wadyo din tumaga, pwede yung gini mo matubag. May isang mga Katoliko, mga viewers and watchers and listeners, that is the ang elemento with the quality sa baka, sa kabakakan, is inconsistency. Inconsistent ba ang baka? Kaya ka maturang consistent, yung kadigil ka maipit. Pero mo, dawat siya ang timaan. Nagpadayon, ni ang katong gitimanan, yung kasabutan sa karaan, wala na nagpadayon, kaya alis na nagbago. So, madilimang yun siya. Ako maling gigamit ang koto, mani knockout question, naku kang koto, Edwin ko itong Amerikano. By the way, ako ni-credit kang Brad Ramon dito ang mundo, akong brother, siya nag-unigimong yun yung dilema question, hantod ka rin si Jerry Lake na nabiktima sa knockout. Bisa kinsa pa na sa barista, so tiyan na mo. Ako sa inyong challenge nyo, ayaw naging mag-sukol na sa Gitamon Book Brothers kay Umaumi. Gamitin na ginina mong Ramon. Natanawa si Koto, gamitan ako. Knockout. Huwag katubag sa dilema yung si Koto. That's a dilema question. That is a trap question, Bernaldine. O tanawa, trap question. Nagkaroon si Jerry Laig, nga bisayang dako. Niyang kung nga di ko siya katubag. Di siya katubag. Huwag masigit katubag. May pili sa doon. Kategorikal man to. Hindi ka na kang bird engineer Ramon Gitamon Book. Kunya, kung magigdebate mo na mo. Kung si Ramon ang pinimato bangon, namawayan ko lang kung sila, di kaya ko lang matumag po, ipe. At yung pagbalik, sige ba? Walang kanyang dibatihan, maipit yun mo yung mga sabarista. Ay pamaginom na lang mo, di mo sige atake sa ating papahulay sa Katolik. Kaya ang General Conference sa Amerika, hinom na ron, dili na sila si panaway sa mga Katoliko nga sayo naging papahulay ng Domingo, na Mark of the Beast ng Domingo. Wala na, nangundang yung General Conference. Nga no, kaya sila bakyok eh, o ubang mga Adventist scholar, nakatuon sa Greek. Kung mga nirong showdown ako ninyo, ako nyo surprise ninyo. No, Brother, tugluan na ka sa Grego, kay ikaw. Yung angkon mang ka nga, Brother Alvin, di kay ko bright ang mga scholar nga pagkatuon, Brother Alvin, kay mubo ako na katunan. Madala na ko ni Brother nga maliksyon ninyo mo, ginaot ba, hindi pa ka mausap ka ron, ang tao, kay doon ang may kausaban. Sa mga umabot na adlaw, takabalo, hitapon ka sa Ginoo, manyan mo pag-ampon, Brother, malo sa mga Catholic defenders, mahikap yung kasi mabalik kasi Katoliko. Nung mabitan yung nagigdebate yung minimum budget, yung ipagtamay na mo sa mga sabarista, unin mo, kung sa inyong kakulangan sa pebalo,
kundi pagpambunin ninyo nga, dito na madipinsan ninyo posisyon. Kasi sa Biblia, wala din sa Biblia nga Saturday Sabbath, si Kuto na nakate, wali ka po sa Saturday Sabbath. Ikaw po ba, challenge na karoon. Nahuman na lang yung Samari, dapat ano mo, hatag ka sa mga alas ka, brother, wali ka po ito, Saturday na yung pinaday ko ng Jesus. Wala kang ganyan mabasa ba dyan? So sorry, pili ko kanil ba? Tiyan, tikang kang yan. Sa Buhat 20 City, klaro kay deliver dyan. Oh? Hindi tay nilanton sa baton. Sa to pa, hining Sunday the week, first day of the week, one of the Sabbaths. Kaklaro na literal meaning sa English, one, usa sa mga ipapaulit. Plural ang Sabbaths. Plural. One of the Sabbaths. Kung giklaro pa lang nga first day, butang ka ng protohimera o propohimera, nga first day of the week, wala man. One of the Sabbaths mga translation, ipasulat ni sa Greek original sa mga apostol. Sa to pa, ipapaulay din ni Domingo o Sunday. Ano iklaro na kamaturan ba dyan? O, dungagan pa na ito, like, textos Biblia, kana buhat na ito yung city, nga niingon na ba ka ba dyan, na Sabado, binakawin lang, nagawas, sa review pa na itong record, ito di ka, binalimin ka na sa buhat na ito yung city, huwag din nilain Sabado, binak, hili naman Domingo, hili naman first day, nasa pankaroon, huwag din nilain Saturday, na yung Saturday na ba dyan, wala ko. Time! Hindi ba na Saturday? So, napakyas ka ba dyan? I'm sorry to tell you. Yan. Well, miserably. Thank you, Brother Alwin, Brother Jerry, at sa tanan ng mga naminaw. Ambot lang, nakasabutanan, kay, pero nalingaw sila, pati mga Tagalog. So, naghahangkayang salamat sa mga viewer po nato, mga follower po sa mga page na sa pag-uting kayo sa kamatuoran, sa pag-aral natin, o ang mga follower po ni Brother Alwin Gitamundo. So, pasalamat ta nga nahuman ta nga fishbowl. Natural lang po na sa debate, pero sa akong kwan, akong na observe na maayo kayong ilahang sharing o opinion. So, naidaghan ang utana o pwede ba kung sila mga utana mga audience, pero wala man ta magsabot. Nga gabi na punda ko, siguro. Wala na, no? Hatagan na lang na mga pila ka minuto sa panamilit, no? Mga pang last parting words, Brother Alvin, ikaw usa. Salamat po sa moderator sa masang paghago si Brad Johnson Amigan, amigo po na po din sila ni Thompson, mga debaters sa Seventh Adventist Church sa Manila. I hope Brad Johnson nga tanang pwede siya na magdebate po tala sa musang tema siguro kamo ni Brad Thompson, no? Later on. Unya, salamat sa kusok kong amigo si Brad Jerry Lai, is full man ang among exchange. Although naagin yung mga sour words, hindi mo ganyan malikayan. No? Kaya sa debate, it's a battle of words. Mga, gubat na lang. No? Gubat sa pagtuo. Kung nang naagin tayo mga usay mo, gawas pa ng mga sour words. You know? Pero ato lang sa ilo, nang usay mga kulangan na to sa pag-usa. No? Ako si Brad Jerry, ako ng amigo, sa ako yung mga pulong nga di maayo, inappropriate to say in a public, ako sa sige pa sa'yo. So, yung na brother, usara mong yakapunta ka nasod, mga Pilipino ta, na parehas sa mga kakulian, nagkatalag man lang, puntahan ka rin sa Pilipinas, na mo na magsinabtanay ka. Pero on the end of the day, let us review the debate na ito na pamalandungan. So, later on, makaamu kita, kinsa din ito sa matura. So, din nilang kukutob. Ng gabi ka na itong tanan, dagan salamat, o goodbye and God bless. Good night. Thank you, Brother Alvin. Ayan, no? Atong imong gi sorti, ato lang ng chat lang, kay friend naman tarun. Sa Facebook. Mabot-sabot lang ta. Okay, Brother Jerry. Okay. Salamat kayo sa atong mga viewers, atong mga tigpaminaw, o sa tigpaminaw ni Brother Alvin. At least nagkadibati na may mga kaigsunan. Nga, mo na yung hugong Diyos mga tao na magkadibati. Kung doon na may mga pulong na malitok na to, pasinsya na ta. Kay patod pa niyo mo, gubat man eh. Gubat man eh. Una nga, ato lang unahunaon, pa-review mo na ni mo, Brad Alvin, ang video. Ano na sa pag-ayo ang katong gilitok na kong Levitico 16:31. Ako lang po ipamalandong si mo ba? Kaway pagkatapos. Okay. Ato na po nang ipamalandong po na to kay Wabet, kay Bawa po sa, ano, sa unsay plano sa Ginoo. Kanang imong gingon, ako nang pamalandungan, ako nang i-review, pag katupong ako mga gipangkuan ni mga teksto, i-review sa to. Parang para matandi-tandi na to asa gibugat pa. Okay?
Thank you very much, Brad Alvin. Og good night. Og thank you very much sa atong moderator nga gitawag og instant moderator. Ya diha dayo na moderator. Ayan. Pero lain mong kugwa gipo tay moderator, mura mag og gwa gitay moderator wa mo pimubadlong kinato. Kaya naman sa'yo, taas-taas na gamay. O na nga, salamat kay Mr. Moderator o sa tanong nagpasiugdan, ining atong Zoom mga kaigsuunan. O panghinaot ko nga tanan niya mga viewers na to, maminaw man to, maminsihan to sila. Oh. Asay pinakabugat, ana, dipinde na na sa tao kay ang tao mupili karon Brad Alvin. Thank you very much. So, maing gabi, ganatong tanan. Yan. Thank you sa tanan niya mga viewers, hangtod karon na pa sila gihapon, daghang salamat. Og base sa advice sa atong mga debater kada usa ay atong pamalandungon, atong i-review ang debate basin natay makatunan, matay mga message or mga kahayag nga makit-an. So salamat sa inyo ang kanan sa mga follower, viewers, yung mga followers sa pag-aralan natin, pwede po ninyo i-follow si Brad Jerry sa pag-uting kayo sa kamaturan, lamin ng mga Bisaya, o mausad si Brother Alvin. So, Brad Alvin, o sa imong grupo, daghang salamat. God bless, maayong gabi, kanamong tanan. I was found as a beggar.